Okay, so maayong buntag kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Welcome, welcome sa Purok Kamatuoran live religious debate. Aduna na pud kitay debate karong buntaga mga kahigalaan. Debate mag-atbang karon ang Catholic Faith Defender nga si Brother Alberto Aquino Jr. Usa ka Catholic Faith Defender. Mubarog sa tema nga pamatud-an nga ang Roman Catholic Church maoy matuod nga iglesia na tinukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. So ang atong igsuon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista, mubarog usab isip negatibo karong buntaga. Ang walay lain ang kinakusgan sa Seventh-day Adventist Church, Brother Gaspar de la Peña, usa ka defensor Adventista ug usa-usab ka host sa timbangan sa katarungan. So maayong buntag kanatong tanan. So welcome, welcome. Mag-enjoy lang ta karong buntaga. Bago ang tanan, magtimbaya una kita sa atong mga lideres sa atong simbahan. So to the CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines, headed by the Archbishop of Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Valles Didi, sa among Kura Paroko sa Immaculate Conception Parish, Piña Plata Island Garden City of Samal, Reverend Father Romel Banilad, sa among spiritual advisor sa Catholic Faith Defender, Reverend Father Fran D. Villegas, o sa host sa Punto por Punto Tagbilaran Bohol, ang kinakusgan nga ang defensor katoliko ug usa-usab ka pari, si Reverend Father Darwin Gitgano, to the head of the National President, Catholic Faith Defenders, Sir Ryan Mihiliano, sa among local chapter diri sa Davao City, Sir John Carlo Asis, o sa among Board of Governors, Sir Hector Damaso o Dr. Ray Intela, to the family of Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, headed by the President, Sir Fernan Presillas, o sa iyang mga national organizer, si Sir Jan Jona, og si Sir Noel Paisones, og si Sir Stalwart or Brother Alfred Nguho Jr., regional organizer sa CF Lamp. By the way, aduna di ay public debate nga mahitabo karon sa General Santos City. Amo atubang ato mga kaigsuonan nga si Brother Jan Jona og si Brother Stalwart against sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified, no? So True Church gyapon nilang topic mga kahigalaan, shared live ta unya 1 PM sa Purok Kamatuoran. So na mag-live sila mo share lang ta kay isa po sa sponsor na ang Purok Kamatuoran. Okay? Ato mga kaigsuonan usab sa CCM or Catholic Crusade Ministry headed by Sir Paul San Pablo Alima, no? Ug sa atong kaigsuonan sa tibok pwersa usab sa Catholic Cafe Philippines headed by Peter Hibaya, Christian Coronado, John Lawrence Pamplona o Wilbur de la Calzada. Maayong buntag kanatong tanan sa tibok pwersa usab sa Seventh-day Adventist Church o sa tibok pwersa usab sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Welcome, welcome sa Purok Kamatuoran. Kini ang inyong chairman karong buntaga, si Purok Chairman sa Purok Kamatuoran, Brother Roland Pards, usa ka defensor katoliko, usa-usab ka membro sa CF Lamp, no? Davao chapter. So ako ang mag-moderate karon, isip moderator, magpatunga lang ko nila. Atong hatagan og panahon ang atong mga kaigsuonan nga magtimbaya usab sa ilang mga higala. Unahon nato ang affirmative. Brother Albert, paila-ila sa imong sarili, bro. Kay first time man nimo mo debate sa Purok. Tapos itimbaya na lang pod ang imong mga batos. Go ahead, Brother Albert. Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Ako si Brad Alberto Aquino, CFD Butuan Chapter. So, akong itimbaya si Brad Joel Palad. Kauban ako si CFD Butuan. Si Brad Nico Ugalde, CFD Butuan Yapon. Kauban ako dire. Si Brad Denmark Apot, no, CFD Trinto Chapter. Kauban ako Brad Ronnie Coral, CFD Japon. Brad Hildo Kubilyas, CFD Japon. Ug Brad Hilot Florjan, nagtanaw sila karon si CFD Japon. Pasensya na bro, wala ko dira sa Robinson nag-live. Tungod kay apiki na kay sa panahon, gikan pa ko nagkipi. Diri na lang ko sa among balay. Kaya ang mga referensya, bugata kay dadon sa Robinson, no? Bugata kayo.
diri na ko sa balay para diretso na ipakita. So, muna na. Panginaon ko bro nga bisan to nakigdebate ko ang inyong mga hunahuna nagampo para gawas ang kamatuoran. Mayong buntag kanatong tanan. Okay, daghang salamat brother Albert Aquino, usa ka defensor adventista. Defender, the Catholic faith defender. No, sorry. Okay, so brother, karon mo ta sa atong tinahod nga host sa timbangan sa katarungan, brother Gaspar. Bro Gaspar, go ahead. Okay, maayong punta mo. Ato sa bago po diyang moderator. O ako nga lang Gaspar de la Piña, pwede mag-zoom, ha? Zoom de la Piña, pwede po na. So ako sang panimbaya ako magkauban ng mga debatidor sa SDA. O sa amo usab nga presidente nga si brother Juri Laig. O sa mga sponsor niya ito si Ma'am Maria Balog. O sa uban pa nga natapong karon sa ato usab makauban ng mga tanang mga dentista nga nagtan-aw karon sa mga debate. Maayong buntag ninyong tanan. O sa ato sang taasbang karon nga gwapo. O may buntag karon diha sa Butuan City. O sa uban pa no nga nagatan-aw karon. So ato lang ipanambiyag tanan no nga maayong pagtan-aw o may isang pagpamina. Salamat ug maayong buntag balik sa atong moderator. Okay, daghang salamat brother Gaspar sa imong pagtimbaya no. So bago formal na tong abrihan kini atong debate pinaagi sa akong gihangyo ang affirmative side brother Albert sa paghatag sa iyang opening prayer. Bro Albert, palihog ko bro Albert. Okay. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ginoong Diyos, Amahan, kami nagpasalamat nining kagayunan imong gihatag kanamo aron Ginoo. Makahiskot kami sa matuod nga simbahan nga imong gitukod Ginoo. Ako Ginoo nagampo nga kining debatiha nindot ang dagan Ginoo nga ang resulta ang mga naminaw Ginoo makasabot sa tinuod nga kamatuoran nga gibili nimo sa simbahan nga imong gitukod nga mo'y akong pamatud-an karon. Salamat po Ginoo sa paggiya sa tanan nga involved niini nga debate. Kining tanan among gipangayo og gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sa Espiritu. Daghan kayong salamat igsoong Albert. So karon mo proceed ta karon sa atong pagbasa sa atong rules and regulation no para sa mga naminaw nato bago ta formal nga magkuan. Rule number 1 musubay sa tema dili mulikay sa issue. So true church lang ta karon pamatud-an ni Brother Albert nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga tinukod ni Kristo. Rule number 2, tahuron ang moderator kung moingon ang moderator na moderator's time or ruling kinahanglan mohilom ang mga speakers para mga husay. Number 3, ang tubag og pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Kung dili kaabot ang pangutana og tubag mohatag kini og timailhan. Moingon nga maura palihog tubaga kung ikaw ang nangutana or maura na ang akong tubag kung ikaw ang mutubag. So atong courtesy lang ta mga debaters ha. Dili ta magsapaw-sapaw para gwapo ang atong debate. Number 4, categorical question should be answered categorically or must be answered categorically. Ang tubag nga oo or dili kinahanglan nga tubagon og oo og dili apan pwede i-qualify, no? Sulod sa usa ka minuto ang imong answer. Number 5, religious debate kini mga kaigalaan busa iwasan nato ang personal attack. Atakihon lang ang argumento nga mga fallacy nga nahimo sa estilo og sa pagtubag og sa pagpangutana. So kinahanglan ang pagka-religious essence ni ani magpabilin mga kaigalaan. Number 6, pwede maka-video record ang mga debaters, no? Pero ang number 7, ang video record dili pwede editon kanang himuong katawanan. Mawala ang pagka-religious essence niini. Number 8, bisag unsa nga version sa Biblia pagadawaton, Protestant or Catholic books, walay problema. Pero kung duda ang usa sa mga debaters, kinahanglan mohatag ta og screenshot, no? Or picture kung para matud-an nga tinuod ang atong gilatag. Number 9, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan
mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. So kaning rule number 10, motali ni siya sa rule number 10. Kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema or topic. So diha lang gyud ta dapat mga kagalaan kung ang imong pangutana wala sa rule number 10, dili ta kapugos nga pagpatubag sa imuha pagpa-apply sa rule number 9 kay wala sa tema ang imong pangutana. Pero kung naa sa tema imong pangutana, sulod sa rule number 10, atong gukdon siya sa rule number 9. Number 10 ang number 11, dawaton ta ng standard nga referensya, pwede kini gamiton but subject for review. So kung gituuhan nga piki ang imong referensya, screenshot or picture then isend sa group chat para matong ma-verify. Okay? So aduna kitay 10 minutes na pagpabarog sa affirmative, 10 minutes na cross-examination sa negative, muhatag og negative stand ang negative 10 minutes, muhatag og affirmative cross-examination ang affirmative for 10 minutes. Rebuttal muna ang affirmative for 5 minutes. 5 minutes pod ang cross-examination. Then vice versa, negative na pod ang mo hatag og rebuttal, then mo hatag og cross-examination ang affirmative. Pag-abot sa final stand, 5 minutes muna ang negative si Brother Gaspar, mosunod ang affirmative sa final stand, last ang CFD si Brother Aquino. Bro, nagkasinabot ba ta sa rules and regulation mga brother? Okay. Bro Gaspar. Oh, okay. Bro Gaspar. Okay, nadungog na to mga kaigalaan. So dili na ta magpadugay-dugay pa no, mo sugod na ta pero mobasa una kitag mga komento. Congratulations sa mga debaters karong buntaga, matod pa ni Brother Elias Mahilong. Congratulations o good luck CFD. Okay? So watching from Hong Kong, Brother Sister Susan Patinyo Cueve, Ma'am Angie Patens ug atong si Ma'am Annalyn Pulangco, maayong buntag ma'am. So ana-ana po ang mga 70 Adventist, sila Peter Pindon, sila Eldefonso Cobel ug uban pa unya na lang ako ni basahon mga kagalaan kay naa pa ko gikurik-kurik gamay diri para ma-plastada gyud. So oy mga brother, dili ko mo interrupt, tanaw-tanaw lang mo sa kuha ha, muhatag ko og signal Bro Aquino, Bro Albert, mo sinyas lang kog ana, Bro Gaspar. Mo sinyas lang kog ana, bot pasabot 5 minutes. No? Mo sinyas kog ana 3 minutes. Mo sinyas kog ana 2 minutes. Mo sinyas kog ana 1 minute. Dili na ko musulti ha. Kay para dili ma-interrupt ang inyong presentation kay magkit-anay naman ta. No nya ang mga viewers pod makabantay pod sila. Okay ba to bro? Okay to bro? Bro, okay to? Okay. So, iset sa nako ang time mga kagalaan ha. Kini gyud akong orasan, mao gyud niya akong permente malimtan ba. Kadali ha. Okay. Ready na Bro Albert? Ready. Kadali ha. Kadali gyud. Set tag 10 minutes. Okay. Affirmative side, Brother Albert Aquino from Catholic Faith Defender. 10 minutes sa imong pagbabarog. Kung ready na ka bro, kung mutinog ka, ang imong oras magdagan. Maayong buntag sa makaisa pa, mga kaigsunan, sa mga wala na ako na grade, kauban ako mga maestra da San Vicente National High School, maayong buntag kaniyong tanan. Ug sa uban ang kailan ako mga maestro nga nakailan ako, may buntag. Ang tema nga akong pabarugan o gidabatihan karong buntaga, mao nga akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang true church nga tinukod ni Kristo. Okay, kadali lang ha kay murag nawala ang signal ni Bro Albert. Kadali lang murag standby sa ha kay nawala ang signal ni Bro Albert. Bro Albert, kumusta? Medyo nawala ko. Nawala ko kadali bro, nawala ko. Nibalik na ang internet. Okay. Internet. Okay, bro, go ahead. Pamatud-an ako mga kaigsunan nga ang simbahang Katoliko mao gayud ang simbahan nga matuod nga tinukod ni Kristo. Duha akong gamiton sa pagpamatuod. Mao ang Biblia, una, ug ang referensya, ikaduha.
dili pwede nga buwago nimo ning duha ka pamatuod, Biblia o referensya. Mga kaigsunan, unang premise nga akong pamatud-an, kaya nga akong argumento in the form of syllogism. Ang una nga premise nga akong pamatud-an, whatever God or the Lord established, this is the true church. Unsa man gani ang gitukod sa Ginoo, matuod gina nga simbahan. Dili pwede nga ang tinukod sa Ginoo mahimong piki. Kay ang tinukod sa Ginoo matuod yun na. Asa mabasa? Salmo, no? 127 verse 1. No? Dira Salmo 127 verse 1. Palihog ko brad sa Bible, basta kining akong kalaban na si pastor, iyan ni lista nga mga bersikulo o kay gigamit na ko na nga pagpamatuod. Gingon din gawas kun ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kun ang Ginoo maoy magbantay syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. So kining balaya, although ang literal nga meaning nini nagisgot sa si David mahitungod sa panimalay, pero wala ginigar dito nga ang anak ang Ginoo mo ay magtukod mga kaigsunan. Moderator's time. Oh, kung gawas ang Ginoo mo ay magtukod ning balaya. Bro, kadali bro Albert. Putol-putol man ka bro, gi-post na ko ang imong oras 8 minutes and 08 seconds. Atrasi gamay bro, no kay murag naputol ka bro, naputol gyud ka bro. Paki-kuan sa ko sa imong signal dia bro, kay nagaputol-putol ka. Okay. So, pag sulti lag, ready na bro ha. Kay mag-resume ta. Okay, ready. Ready. Okay, go. Okay. So, gawas kun ang Ginoo mo'y magtukod sa balay, walay pulos ang pagkatukod nini. Sa ato pa kung tao ray nagtukod, rara ang tukod tao ra, way pulos. Pero kung ang Ginoo ang nagtukod, mapuslanon. Kining balaya gipasabot sa unang Timoteo 3:15, mao ang balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios, no? So akong pamatud-an nga ang gisgutan nga balay sa Salmo 127 verse 1, mao pud ang balay nga gisgutan sa 1 Timothy 3:15, nga mao ang iglesia o kana iglesia way lain kundili ang simbahang Katoliko. Mga kaigsunan, mao na ang akong major premise. Second premise nga akong pamatud-an, kay ang major premise nako nga ang pag Ginoo ang magtukod, tinuod. Second premise nako kay Ginoo may nagtukod sa Roman Catholic Church, nagpasabot kini nga tinuod. Asa mabasa sa mga ebidensya ug referensya, Biblia man o referensya, asa mabasa nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Ang una nato nga hinumduman mga kaigsunan, kung parte og ebidensya lang ang hisgutan. Ako nang lakang na nako daan, nga dili porkit mabasa litra por litra, tinuod na. No? Dili pod porkit dili mabasa sa Biblia, litra por litra, dili na tinuod. Mao na duha ka importante nga prinsipyo sa hermeneutics ug exegesis. Dili porkit mabasa litra por litra, tinuod na. Dili porkit dili mabasa, dili na tinuod. Kay ngano man, hatag og example. Kadtong si Kristo naglakaw sa tubig, maay mabasa litra por litra nga si Kristo multo. Therefore, kung tinuod nga litra por litra mabasa, tinuod na. Tinuod ay nga multo si Kristo. Kumingon pud ta mga kaigsunan nga pag way mabasa dili tinuod. Wala tay mabasa litra por litra nga mga apostoles na libang matakadlaw. Therefore, ang mga apostoles diay namatay na lang way kalibang. Laka na akong daan. Ang importante mga kaigsunan nga ang atong pagkamabasa makita pod sa atong pagsabot, no? Mao na gingon ni Kristo, Mateo 24:15, nga ang tanan nga mobasa kinahanglan insakto ang pagsabot. Mao gani nang nata hermeneutics og exegesis, no? Kay kinahanglan nga ang hermeneutics og exegesis, no? Importante. So kinahanglan nato tanawon ang historical sense, ang cultural sense, ang linguistic sense, o ang biblical sense sa atong mabasa. Mao na mga kaigsunan. So asa mabasa nga si Kristo nagtukod
sa Santa Iglesia Katolika. Una nga ebidensya, biblical nga ebidensya. Mateo 16:18 ngadto nas 19. Si Kristo miingon kang San Pedro, ikaw mao si Pedro, og ibabaw na ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia or simbahan, nga bisan gani ang gahom sa Hades o impierno, dili makabuntog nini. Nasa ato pa, giklaro mga kaigsunan nga ang nagtukod sa maong iglesia si Kristo gayud. Og giraa nga bersikulo, wa tay mabasa nga ginganlan ni Kristo. Pero naghatag ang atong Ginoo og klo kung unsa nga iglesia ang iyang gitukod. Unsa may klo mga kaigsunan nga gihatag ni Kristo? Diha sa bato. Kung mapamatud-an nako sa referensya ag ebidensya nga ang bato nga gipasabot ni Kristo mao si Pedro, nan mapamatud-an pud nako nga ang Romano Katoliko mao ang tinukod ni Kristo. Kay diha ang gipasabot ni Kristo sa 16 Mateo padung 19, gitugyanan ng daan ni Kristo si San Pedro nga mao'y mangulo sa iglesia nga iyang gitukod. Nasa ato pa ang simbahan gani nga walay kalambigitan ni Pedro o walay record ni Pedro nga namembro, bisan unsa nga simbahan nga nangangkon nga Kristiyano nga simbahan nga walay historical record sa ilang pagkatukod, walay historical record nga namembro ang mga apostoles, walay historical record nga namembro si Pedro, nagpasabot nga dili na maong simbahana ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Pero doon naman tayo mabasa mga kaigsuunan nga si San Pedro nga gitugyanan ni Kristo sa 18:19 sa Mateo nga mo'y mangulo sa simbahan, iniglakaw niya in conjunction sa Juan 21 ngadto na 15:17 nga iyang gitugyanan San Pedro sa pagpakaon sa karnero nga nagrepresentar sa simbahan nga iyang gitukod. Nasa ato pa kung naa na membro si Kristo o ang mga apostoles sa maong simbahan, nan tinuod kini. Asa mabasa sa libros kasaysayan kay wa man litra por litra mabasa diha nga si Kristo gyud ang nagtukod, no? Sa bisan unsa nga iglesia, way mabasa nga si Kristo may nagtukod sa SDA Church, way mabasa nga si Kristo may nagtukod sa Jehovah's Witnesses Church, walay mabasa nga si Kristo may nagtukod sa kanang gitawag born again church. Therefore, but na nato pasabot kana sila tanan mga piki ug wala pud tay mabasa litra por litra nga si Kristo nagtukod sa Roman. Okay, kadali lang mo post ta kadali ha kay kining kuan kining na nihinay na po ilang signal dito. Okay, so daghan kayong salamat mga kaigalaan. Oy, by the way, subscribe din mo sa atong YouTube channel, no? Nawala si Bro Albert. So, napakay last 2 minutes, Bro Albert. Ato pabalik ko na to si Bro Albert. Subscribe din mo sa atong YouTube channel. Puro Kamatuoran YouTube channel. Aduna na kitay mga happy 300 subscribers sa atong puro. Katong miagi last week, mga kuan pa lang to, mga 200 pa lang. Pero karon mga naa na ta sa mga almost 300, mga 280 yata I think, no? So salamat kayo sa mga nag-subscribe. Sa wala pa nag-subscribe, subscribe pud mo sa atong puro Kamatuoran. Okay? Ug ayaw po ninyo kalimti ang atong timbangan sa Kamatuoran, no? Si brother, pa-join. Tubaga palihog, brother Albert, no? Nawala ang signal, yes. Tubaga palihog, ginaring ta ka, sulod og balik, no? Naka-unlock na ang atong room, Bro Albert. Okay, na si Bro Albert. Okay, Bro Albert. So, bro, last signal nako, last 2 minutes. Continue, brother, continue. Okay. So tungod kay hapit naman mahuman ang time,
Manggawas niyo niya nga ako ma-referensya mga kaigsunan nga naay historical mabasa sa Oxford Dictionary of Popes gipamatud-an dito, gipamatud-an diri mga kaigsunan sa page 2, gipamatud-an diri nga libro nga si San Pedro magiunang leader sa Simbahang Katoliko. Therefore siya gipasabot ni Kristo katong simbahan na mga kaigsunan nga gipasabot ni Kristo sa 16:18 sa Mateo, mao ang Simbahang Katoliko kay didto na membro si San Pedro nga mao si unang leader sa Simbahang Katoliko nga gitukod ni Kristo kay ang buot pasabot sa Pedro mao man ang bato. So walay laing bato nga gisgutan ni Kristo nga diin pagatukuron niya yang simbahan mga kaigsunan kundi ang bato nga gipasabot mao si Pedro. Kay sa Juan 1:42 ang ngalang Simon galisdan ni Kristo og ngalang Kifa nga mao'y but pasabot og rock og ang meaning sa Kifa i-translate ngadto sa Greek mao ang Petros o Pedro sa Bisaya mga kaigsunan. So walay lain nga gipasabot ni Kristo nga ang bato nga iyang pagatukuron mga kaigsunan, ang bato nga iyang pagatukuron diha gid kang San Pedro ug ato nang mabasa dire sa Oxford Dictionary ug daghan pa mga referensya nga mabasa ispi sa Bible ug mga libro mga kaigsunan. Naay mga libro dire mga kaigsunan daghan kay libro. Nawala akong katbang bro. Kadali lang nawala si tawagan ni. Nawala si Gaspar. So si Gaspar na po yung nawala. So kadali lang na apoy nabilin nga 1 minute bro. Atong kuanon no, so naay problema ilang mga signal karong buntaga mga kaigalaan. Dari kusog man dire. Pag dire na ako ibutang. So nag-green standby lang sa mo ha. Kay murag dili mayo ang ilang mga signal murag wala man tay humana man tang bagyong Aurel no. Standby lang, nag-ring. So, kubasa na lang ta og baka komento atong mga kaigsunan karong buntaga. Matud pa ni Jabar Candia Mundihar. Good morning sa tanan. Kita naman bro. Kaigsunan Katoliko. O setan nga good morning sa tanan. Kaigsunan nga Katoliko og satan nga defender diri sa Butuan watching from Robinsons Butuan. So kinsa din ng kuano? Kinsa din ng mga defender ni Satanas diha. So kadali no answer man from Bro Albert. Bro Gaspar. Basta dili na ako ibutan bro. Di gina mga signal bro. Kung mulayo sa gamay dire, hinay kata. Pero pag dire, noon ako doon sa alta. Palihog kog join bro Gaspar na tubaga ang imong phone. Ginatawagan ka. Hello, kadali lang ha, standby ha. So matod pa ni DXN na Marinette Canoy de la Peña. Kumbati sa rason, walay labot si korason. Okay, nala si timbangan si kamaturan. Bro, Gaspar, Libre na ako. Libre na out day. Okay. So, okay na. So, naapay 1 minute. 1 minute. Continue ta, Brother Albert. 1 minute. Go ahead. Okay. Ang biblical nga rason gihatag na nako og gilista ni Pastor Gaspar diha sa iyang notebook, no? 16:18 to 19 Mateo i-connectar sa Juan 21:15 ngadto 17, no? I-connectar pag mo na sa history sa Oxford Dictionary of Popes sa mga general references, Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Grolier na akong ipangdala diri pero tungod lang sa kakulang sa panahon kita mo diri sa kilid na ako'y bookshelves diri. Grabe ng mga libro dira. Wapay labot ni nagkatag diri sa akong katre. Wapay labot sa nagkatag diri sa saog mga kaigsunan. Kung sa pagpangutana na mangita sa ebidensya, pwede na ko ipakita kana mga kaigsunan. Grabe mga libro nagkatag diri.
andun sa kadaghan din ako kabalo unsa na mga libro ana. So mga kaigsunan, maora to akong pagpabarog og dili gid maguba. Basta kay naas ka matuuran mga kaigsunan. Okay, time. Okay, daghang salamat Brother Alberto Aquino usa ka defensor Katoliko diha sa Butuan chapter. So relax lang sa ka bro Albert kaya mobasa una kitag mga pagtimbaya no. Matod pa ni DXN Marinette Canoy de la Peña sigurado ko parente yun ni bro Gaspar. Kumbate sa rason walay labot sa rason. God bless mga debaters. Matod pa ni Sister Marinette no. Shout out all Seventh-day Adventists o sa tanang nagtanaw daghang salamat. Sister Brother Peter Pindon matod pa niya bro Roland Parts kung maka-live ka sa among debate ni Junjun Alcordo lihog na lang kog broadcast. Okay bro Peter no pasensya gyud ka kay kaning akong gigamit ron nga unit sa ako ning anak kay ang ako ang cellphone man gud perting guba mo na nga Sunday lang ko makakuha na ani no mo na nga kung mag-online po ko gabi na kay kanang bakante na pod kay gigamit ni sa module. Mayong buntag sa tanan matod pa ni Ildefonso Cobel. Kuya Jibline Kabisa, good luck Mentor June, God bless. Okay. Dok Laig, mayong buntag Dok, dili daw tinuod ang mabasa nga Katolik. Hihihi, matod pa ni Dok Laig. Nestor Lacerna, mayong buntag Gogo CFD, God will guided to all CFD with the Holy Spirit. Daghang salamat Brother Nestor. Okay, reply naman nila. So matod pa ni Atom J. Rivas Tandayag, Birada Bakak, Birada Kamaturan. Okay. So amot lang kung asa ni si Brother J si Saturn J. Rivas kung Katoliko ba niyo sa Badista. Kian Fideles wa daw mabasa letra por letra nga si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church. Dili daw tinuod ang mabasa unsa man gyud. Okay, matod pa ni Sister Marinette. 10 lang guro gilod ni Kuya Park. Okay, dili ni bro kaya no. Ang akong load kay kuani dili na unlimited pero dili pud ni Gis. Okay. Dagunda na sa mga kumatag kag load mudawat ko sa kuan timo kasing-kasing nako bro kiya no. Okay. So aton basahon ig tiwas unya mga kaigalaan kay ang atong negative side si Bro Gaspar nagpanikad na sa pagpangutana magpangutana. So Bro Gaspar ready na ka sa paglabay sa imong mga pangutana? Ready na. Kung ready na ka Bro Gaspar, magsugod ang imong 10 minutos. Okay, unang pangutana. Isip usa ka afirmatibo, nagtug-an ka ba tinuod o nagtug-an sa baka? Nagtug-an ko sa kamaturan. So, nagtug-an ka tinuod. Kay ako sa Mr. Moderator, humanon sa nako ang 1 minute. Continue. Nagtug-an ko sa kamaturan tungod kay daghan kog mga referensya biblical, historical, linguistic, cultural nga magpamatuod nga si Kristo gyud ang nagtukod si bang Katoliko tungod kay ang iyang ilhanan nga gibilin sa matuod nga simbahan mao nga si Pedro ang una nga leader sa dihang mibalik siya sa didto na siya sa langit. So mabasa sa history general reference nga ang unang leader si bang Katoliko mao si San Pedro. Therefore, mao kini tinukod ni Kristo. Okay na. Bakit ako magastubag? Ayaw ko Pedro. Mubo ra ko pangutana I-explain nimo. na ako tubag. Peter, i-explain na ako tubag kay napi 1 minute. Okay, moderators time. Continue na ta bro, no? Continue na ta bro. Cross examination na ta. Okay, go ahead bro. Nagtug-an ka tinuod o kamatuoran, kining kamatuoran naa kay mabasa o wala? Okay. Ang kamatuoran mao kini na ay mabasa. Inubanan sa akong pagsabot. Mr. Moderator, Okay. Mr. Moderator, to answer. Moderators time. Brother Gaspar, nagtubag siya bro Gaspar. Na siya gihatag categorical nga yes, na siya gihatag bro. Na siya gihatag mo na nga iwasan na to ang objection sa pagsugod no, labi na lag
3 segundos pa, no? So para kay naamang gyud sa hype mo premise ta kadali bago ta mo tubag og categorical. So nana siya categorical, bro. Usba ra gud imong categorical, brother Aquino. Brother Aquino, usba imong categorical nga pagtubag? Palihog ko pangutana sa kadali. Palihog sa pangutana sa palihog utana. Yes, kabalo ko. Ako siyang gipatubag og categorical. Tubag. Okay. I-refresh sa Okay. ibalik sa pangutana kadali. Okay. Time post ta kay ibalik ang pangutana. Go ahead. Matod nimo nagtug-an kas kamatuoran. Kining pulong na kamatuoran naa kabay nabasa ani o wala kay mabasa? Tubag. Wala no? Na ay mabasa. Explain ko ha. I have 1 minute. Na ay mabasa, biblical, historical, nga nagpamatuod nga si Kristo ang nagtukod sa Catholic Church. Tungod kay mauna ang mga bersikulo akong gihatag. Ingi mong gipangita litra por litra, hibalo na ko sunod yung pagutana. Litra por litra. Pero na ay mabasa litra por litra. Na ay mabasa litra por litra. Biblical, historical. Okay, salamat. Kaya na Okay na. kay mabasa matod. Okay, moderator's time. 8 minutes and 43 seconds. Bro Albert, palihog lang ko kung ang imong muhundang nakatubag, pagsultilag maura na ang akong tubag para dili ta maghinulatay, no? Bro Albert? Butangilag, maura na ang akong tubag para mo pangautaw na din si Bro Gaspar. Resume 8 minutes and 43 seconds. Okay, matod nimo nagtug-an kas kamatuoran og matod nimo naa kay mabasa. Imo nang giangkon karon. Sud nga pangutana, nagsulti man kaganina nga ang balay sa Dios mao ni ang Roman Catholic Church ug gigamit nimo ang bersikulo 1 Timoteo 3:15. Neneng bersikuluhan nagtug-an ka bas tinuod o wala? Tubag. Sumala sa mga tubagon ako kategorikal. Nagtug-an ko tinuod. Tungod kay kung masabta nimo ang mga bersikulo nga akong ipambuhian ug ang mga referensya nga akong ipambuhian, way laing kapaingnan ang konklusyon nga ang simbahang Katoliko Romano tinukod ni Kristo. Wala ko naggamit og mga duha lang ka bersikulo. Kahibalo ka na, nagsulat ka, kita ko sa imong notebook. Daghaw nga bersikulo akong gihatag. Ayaw ipagawas nga duha ra. Sa ato pa, kung imo nang hutdon, ang konklusyon usa na itugan, historical, biblical, isa ra kamaturan itugan. Si Kristo gyud ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Humana ang pangutana na tubag. Balikon ng pangutana. Matod nimo nagtug-an kas kamatuoran og ang kamatuoran na ay mabasa. Karon, igamit nimo ang Salmo nga matod nimo ang balay mao ang Roman Catholic Church. Igamit nimo ang bersikulo o ng Timoteo 3:15. Nining gitug-an nimo ang bersikulo naa by Roman Catholic Church tubag naa. Naa wala tubag. Okay. Tubagon ako na ha. Tubagon ako. Naa. Konklusyon na ang naa. Konklusyon. Pero gidugangan nimo ang akong pagpabarog. Ang akong giyon ganiha. Naka-record ni. Ayaw dugang akong gisulti. Kay dili na sa Dios. Ang akong gisulti mo ni. Sa Salmo 127 verse 1. Ang balay nga gisgutan mao ang iglesia sa Dios. Sa 1 Timoteo 3:15. Ug ang iglesia sa Dios konektado sa 16:19 ang gipasabot didto nga klog gihatag ni Kristo nga tukuron niya kang Pedro nga mao ang bato ug gigamit ako ang historical sense ug ang general reference nga ang nagpamatuod sa maong bato nga ang unang leader sa simbahang Katoliko mao si Kristo gid ang ultimate nga leader, pero ang gibinlan niya mao si San Pedro nga makita nga leader. Ang simbahan nga walay San Pedro piki nga simbahan tungod kay ang unang Santo Papa si mga Katoliko mao si San Pedro, therefore mao ang gitukod ni Kristo. Next question. Akong balikon katulo. Kay matod lagi nimo nagtug-an kas tinuod
Matod nimo ang balay sa Dios, iglesia sa Dios. Ibasa nimo ang unang Timoteo 3:15. Una ni konklusyon ka nga kana dihang mabasa Roman Catholic Church. Sa maong bersikulo imo bang uyunan nga ni anang bersikulo walay mabasang Roman Catholic Church tubag. Naa o wala ang Roman Catholic anang apolong bersikulo ha. Tubag araw naa wala. Okay, ang pangutana nimo naawala mo ni ang tubag, no? In terms sa konklusyon na kung imong putlon-putlon, wala. Pero ang akong pagpabarog, dili putol-putol. Kay sumala sa giingon ni Kristo, 24:15, ang tanang mabasa, kinahanglan sabton kini. Sa ato pa inubanan sa atong pagsabot mga kaigsunan, mabasa sa konklusyon sa mga bibidinsang biblikal o historikal nga akong gigamit. Way laing konklusyon nga atong makita biblikal man o historical pag ang topic simbahan na gani mao nga ang simbahang Katoliko Romano tinukod ni Kristo kay ang unang leader nini gawas ang ultimate ka leader nini mo si Kristo pero ang unang leader nga gibinlan sa diyang nibalik sa samahan mao si San Pedro. Time na. Next question. Matod nimo dili putol-putolon. Karon ang pangutana, nganong imong giputol ang unang Timoteo 15 gipun-an man nimo naputol na. Ingon ka dili putlon. Gipun-an man nimo ang bersikulo. Akong pangutana tugas tinuod kay permitibo ra maka. Tug-anas tinuod palihog. Sa imong gihatag nga bersikulo, Timoteo 3:15, naabay mabasang Roman Catholic Church sa imo ning gigamit na o wala? Simple nga pangutana. Okay. Akong tubag in terms sa konklusyon na gibalik ang pangutana, balik ko ng tubag. Sa konklusyon sa mga bersikulo kay kahibalo ka nga nako, kahibalo ko nga nakay notebook dira. Imong gilista ang mga bersikulo nga akong gipang butang, akong gipang istorya. Dili lang 1 Timothy 3:15 nga bersikulo akong gibuhian. Imong pangutana nag-focus sa 1 Timothy 3:15. Mao lang naputol imong pagsabot kay giputol nimo ang imong pangutana kay ang imong gi-focus sa pagpangutana diha ra nga bersikulo. Whereas ang akong gihatag dili lang bersikulo sa Biblia, daghan kayo pa og mga historical nga mga referensya, daghan pa kayo diri sa salog, di lang makita sa kamera. Kay kung akong tanggugon ako ning kamera, o kung tanggugon akong kamera, mawala ang signal. Kung malala ang signal, makapamatuod ka. So para dili ka makapamatuod, dili na lang ko ipakita ano na og iko sa mga kauban. Naay mabasa dira. So ayaw pud na kada kay bersikulo. Next question. Okay. Matod nimo ang unang Timoteo 3:15 matod pa ni tungod sa konklusyon nga naay Roman Catholic tungod sa konklusyon. Mangutana ko nimo kinsa man sa 12 ka apostoles nga nag-conclude nga ang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na. Para mutuon ni mga tao nimo kay matod pa nimo naagis konklusyon. Naabay nagsulting 12 ka apostoles nga ang unang Timoteo 3:15 ang gipasabot ana Roman Catholic kay mao may imong konklusyon. Tubag. Okay. Ang pangutana nimo naabay nagtudlo nga mga apostoles. Ako i-clarify mo pangutana ha. Naabay nagtudlo nga mga apostoles nga ang Roman Catholic Church may tinukod ni Kristo. Mao ba na? Imong pangutana? Dili mao Mr. Moderator. Okay. Okay, Time pause. Continue. Pablo Gaspar. Kaya naka-time pause na 1 minute and 49 seconds. Okay. Ako siyang gigukod sa iyang bersikulo sa unang Timoteo 3:15 nga iyang gikonklusyonan nga na Roman Catholic ug matod pa niya sa konklusyon na karon sa 12 ka apostoles kinsa may nag-conclude nga kanang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na diha. Kinsa man Okay. ang nag-conclude. Okay. Ang imong pangutana isa sa mga apostoles. Okay. Si San Pablo. So bago na 1 minute ha. Si San Pablo ang nag-conclude ana. Asa mabasa? Si San Pablo gisugo ni Kristo muadto sa Roman Church. Basahon na to. Basahon na to mga kaigsunan, no? Mabasa kini na sa buhat, no? Kapitulo 23, versikulo 11.
Si Kristo nagsuko sa apostol nga si Pablo. Muadto sa Roma para tukuro ng simbahan. Sa ato pa si Pablo ang apostol nga gipasabot nimo nga maoy nagtudlo nga simbang Katoliko tinukod Kristo. Sunod Next question. Wala. Last question, Mr. Moderator. Okay. Moderator's time. Duha ka pangutana na lang, duha ka pangutana. Okay. Sige, punta na. Motoron dakas imong konklusyon sa unang Timoteo 3:15 nga matod nimo diha nga kanang bersikuloha ang imong konklusyon Roman Catholic na karon ang utana ko nimo kinsa man sa 12 ka apostol nga nagkonclude nga kanang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na ang gipasabot kinsa sa 12 ka apostoles ubag Tubag. Mao ni tubag. Sa 12 ka apostoles mabagutan na. Ang akong tubag, ang nagtukod mismo sa mga apostoles, si Kristo. Mo'y nagsugo ni San Pablo nga maoy moadto sa Roma para tukulon ang Roman Catholic Church. Karon, gawas mo imo i-deny nga apil sa apostol kung pangutana nimo 12 ka apostoles ha? Pangutana nimo 12 ka apostoles. Mutug-an ko sa imong tinuod. Walay mabasa litra por litra sa 12 ka apostoles, pero wala nagpasabot nga dili tinuod. Kay sumara sa sensa historical o biblikal. Pamatud-ana dili sa pagkamabasa, kundi pinaagi sa sakto nga pagsabot. Kung imong pagsabot litra por litra na gikalibang nga ang mga apostol kay namatay silang way libang-libang, kay way mabasa litra por litra nga nalibang sila matag adlaw. okay Okay, next question. Last question. Last question. Salamat kay ni angkong kang walay mabasa sa apostoles. Bot na nimong ipasabot nga ang conclusion wala mag-conclude ang 12 ka apostoles ikaw ra gabot buot ana. Ikaw ra gabot. Okay. Mao ni tubag. Ang pangutan mo, ako pa nagbutbutan na o dili? Akong tubag mao ni. Si Kristo gimoy nagbuot ang imong pangutana apostoles, ang akong tubag nimo ang nagtukod mismo mao ang leader sa mga apostoles kinsa man si Kristo mismo mas labaw pa sa mga apostoles ang nagtug-an nga diha kang Pedro pagatukuro niya ang iyang simbahan kay ang meaning sa Pedro bato siyang gisgutan sa 16:18 kay diha kaniyang yabe nga ihatag ni San Pedro nga mo'y mangulo sa simbahan ug way laing simbahan sa Kristiyanidad nga ang unang leader mao si Pedro simbahang Katoliko lang busa wa ka kabungkag sa akong pagpabarog ang imong mga pangutana nagpaligon sa ebidensya nga akong dala datubag ang pangutana wala laing pangutana tungod kay time na. Okay, daghang salamat Brother Alberto Aquino, usa ka defensor Katoliko diha sa Butuan, Butuan City, no? Butuan chapter. Daghang salamat sa imong maisugong pagtubag sa mga gipanglabay nga pangutana gikan sa negative Brother Gaspar de la Peña. Okay, mubasa una kita og mga komento para maka-inom-inom pud mog tubig diha. Pasalamatan day una nato atong mga sponsors to. Dili nako ma-mute tong atong mga sponsors kay nagguba mo gud akong na dito ang video nga presentation nga akong ginabuhat kada debate ato na lang silang i-shout out. Okay, puro kamatuoran would like to thank the following sponsors. Mr. Lechonero, ang pinakalami nga lechon baboy, anaa sa Island Garden City of Samal. Kontaka lang sila sa 0951 0951 220 246 o sa 0965 9269 444. TJK Glass and Aluminum Supply anaa sa Bignay, Laguna, no? Kontaka lang si Ma'am Karen sa TJK Glass and Aluminum Supply, supplier of mga screen door, screen door, glass door, any aluminum supply, no? 0917-324-3356, OSS Medical Enterprises, supplier of mga medical supply store. Kontaka lang si Sir Ramil, no? Sa 0925-518-8275. DES or Daklan Engineering Supplies, naa sa 915 Quezon Boulevard, Davao City, supplier of mga hardware materials sama sa bakal, semento, faring, atop o kuban pa. Kontaka lang sa 0917-397-4782
ang atong sponsor sab nga si Miss Angel P nga naa sa Hong Kong og si Miss Toronto no? Nga naa usab sa Canada. Daghan kayong salamat sa pagsuporta ninyo sa puro kamatuoran nga mga kalihukan. Okay, mubasa tag mga komento sa atong mga viewers. Matod pa ni Sister Bernadette Madro Nero Bugo. Sa bakak magsugod hangtod sa bakak mahuman. Si Christ lang ang nag-inusarang kamaturan pero wa gyud to ni simbag piki nga Ginoo nga gibuhat sa tao aron ampuan niya. Matod pa ni Sister Bernadette. Okay, so matod pa ni Strongman Alado, di gyud magsilbi ang Roman Catholic Church sa SDA. Labi na True Church ang tema. Ako ray naluoy aning mga CFD. So continuod na brother Alado, kung barog ka sa tema nga True Church, ikaw na po'y mag-afirmatibo kay daghan nagatang. Dr. Laig, go bro John, hehe. 3A Media tanan ga-support nimo, okay? Go Kuya Jun, matod pa ni Nerly Panimdim. Kian Fideles, 3A Media here. Okay, na ay mga taga 3A Media diri. Salamat kayo sa mga 3A Media no. So i-subscribe po ninyo unta ang Puro Kamatuoran YouTube channel, no? So sub to sub lang ta para mas mudagan ang atong mga viewers og ang timbangan sa katarungan ni Bro Gaspar di ay. Okay. Pastilan bisag unsa pa na kadam track inyong libro. Isa pa na kadam track inyong libro, di na magsilbi. Matod pa ni Strongman Alado. So matod pa ni Pagutingkay sa Kamatuoran. Bro, Pagutingkay ni subscribe mo. Okay, so ayaw po din mong kalimot sa Pagutingkay sa Kamatuoran no, YouTube channel. So i-subscribe po din ninyo kay ang atong mga ubang mga video nga nay kalumbigitan sa Pagutingkay sa Kamatuoran gina-upload po nila dito. Guba na daan maong dili na kinahanglan gubaan matod pa ni Kuya J. Blan Kabasa. Mariar Pinote, pangutana kay si Pedro man ang nagpabarog kay siya ang bato, si Pedro ba ang himog mga larawan aron ipasimba ninyo? So kini ato ning ipatubag kunya ni Kwan ni tawagan ni sa atong affirmative no kay naman tay pwede man ta makahatag og question kunya mga kahigalaan no, so ipatubag ta ni unya ato na i-copy paste. Mga SDA naghago-hago lang mo depensa sa SDA kay kung subayon inyong sekta musangko ra ni William Miller og Ellen G. White Lady. May maginahinay na mo hinulsol kay si Ile Soriano nangayo naman og apologize sa iyang pag-atake sa simbahang Katoliko. Buhi ng mga buhiin na inyong mga fried. Okay, matod pa ni Crispin Laurora. Okay, so dili na ta magdugay-dugay pa. Mo proceed na ta sa negative side sa iyang 10 minutes nga pagnigar sa iyang mga pangutana ganina. Bro Gaspar de la Peña, SDA Defender, ready na ka bro? Ready na bro. Kung ready na ka, kumutingog ka ang imong oras magdagan, go ahead. Okay, maayong buntag no sa ato usab ng mga nasubaybay karon o sa ato usab ng mga sa atong presidente sa tanang debatidor, Brother Jerry Laig, sa ato usab ng mga kauban ng mga triniid debater, akong usab maayong pagkatan-aw diha. O sa ako pong kontra nga aggressive kayo, maayong buntag ng modado. O sa ato sa moderator nga way laban-laban. Believe ko ning atong moderator kay wa gilabanan ni. So mo nang daghan mo kuan sa debate siyang turok kay wa may laban-laban ko. Una nga nindot ko ni kay sunan. Una nga lingaw kita samtang pandemic karon. Una nga niya ta sa inlaw. Kung dili nga debate ko nga lingaw sa aksyon sa kontra kay sa mga ganis kwarto sa balay murag grabe ging suga niya. Oh, grabe wara-wara siyang kamot kay murag sa magiging paningkamot ba. Paningkamot. Now, isip usa ka negatibo magigsunan. At isang dukod sa iyang sulti kanina nga gibasa niya ang Salmo 127 bersikulo 1. Buta na kong balikon para may balaan sa ninyo nga diha siya ang useless niya. Na kinilagay magbutbuo ito puno-puno o niya inikpuno na inikpangutanas bersikulo bukada na. So mo problema diha.
Bantayan na to nga ang tema nga pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Matud pa niya una gid ang Biblia o ikaduha nga referensya. Kay una man ang Biblia na abas Biblia na karon. Kung gibasa Salmo 127 versikulo 1 matud pa niya ilista brad, bisa pa dililista, bawo naman tana. Dayon, basahon na, kay ato tanawon ko nang isulti tinuod ba, kay matud pa niya, nagsulti magkus ka matuuran, wak ko magsultis bakak. Mo na ako sa gisundan sa iya kibaling versikulo, gigamit. Nyara, Salmo 127, atong tanawon ang versikulo sa Biblia ngayon diskutar na to. No? Gawas, nga siyo ba ang magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago. Nadto mga nagtukod niini, gawas nga siyo ba mao ang magbalantay syudad, kawang lamang ang ilang pagtukaw. O sa tao nga magbalantay. Ang iyang tema nga ang Romano Catholic gitukod ni Kristo. Sa bisikulo wala. Wala. Ay ni balay. Nga ni abot ka na magbalay. Nga ang imong tema Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. So, dayon, disumpay siya. Insa ka ng balay, mauna ang Iglesias Dios, o mauna ang Roman Catholic Church. Muna iyang conclusion kunuhay. Nagkaroon, ato na pong tanahon, ang iyang unang ikaduhang bersikulo gigamit ali, matud pa niya nga kanadang Iglesia sa Dios diha, mauna ang Roman Catholic Church. Unya, wa may nabasa diri. Gabut-buot pinuntahan na. Siya mutog ang tinuod. Wa man lagi diri, but man lagi ni. Naunsa man na. Oy, at ang basahon de. Kung malangan man galing ako, ikaw may balon na kung saan paggawi diha sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Oy, nay nabasa diha Iglesias buhi nga Dios. Wa kita magdebatig buhi nga Dios, iglesia sa Dios. Unya, ni conclude ka matud kaniya. Sa akong konklusyon mo na badlipin niya, konklusyon na nga Roman Catholic na o karon. Kaya konklusyon ba di ay na, gipagutangan na bukan ako, nga naaba 12 ka apostolis nga nag-conclude, nga tanang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na. Wag yun natubad bisag isa. Wag yun. Unya, narabas sa istorya ganyan na nga. Pagkadaghan sa mga libro, nagkatag sa katrig sa loob, napas akong likod, pero way usang nabasa, ay magisulti, ay kaulaw ko na, oy. Kauwa, bibita na. Ang tato sa kadaghan sa imong libro niyang mabasa, imo na itong gibasa to, nga ang imong konklusyon, nga anay 12 ka apostolos nga nag-conclude, nga ang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na. Wa man. Sa man imong libro, wala kwenta diha, panghadlok ra na. Ana di man tamahadlok og libro oy, usa pa nakadam ka imong libro diha. Wa jud ko mahadlok inyong mga libro sa tinuod lang gyud. Sa kadaghan debate nako, daghan na ikwenta nako mga libro daghan sa Katoliko, wa jud ko bulisa nga na. Ngano man, tungod kay ang imong gisulti manggod, nitubag ka man ganina nga nagsulti ko sa matuuran. Nangutana ko nimo, asa man mabasa nga ang balay Roman Catholic, ingon dayon ka, wa ko nag-ingon ang balay Roman Catholic, ang gibasa nako ang balay Iglesia sa Dios. At ang konklusyon, Roman Catholic Church na. O mo nang bigukod ta ka ana. Ay konklusyon man dai na, mo nang ngutana ko nimo ganina, kinsa man sa 12 ka apostoles nga nag-conclude nga kanang unang Timoteo 3:15 Roman Catholic na. Gabut-buot ka man ka oy. Gabut-buot ni siya ba? Unya, kadagas libro ukban imong libro diha. Kadaghan na mo ba gisulti nga kadaghan sa libro diri nagtatag na skatri na asalo gas likod. Inawa kay nabasa. Ay naunsa. Mga ka-assistant nando ka buok, tigdas Biblia nimo. Oy, ambot ha. Naay duas likod back up kunuhay. Tabangin na kauban niyo kay oy problema nang magtinabangay mo da kay kauban man gud diha. Di ba kauban mo? Mao na nga matud pa niya magigsunan nga di man ko magbabarog. Di ko magbarog tema kay negatibo ra ako. Negatibo naman ta.
Ako lang isubay. O niya, yan na pong gibasa ang Mateo 16, 18, 19. Yan ko na bagay siya nga, dili kay mabasa tinuod, o dili po kay di basa di po tinuod. Nakaroon, ano pag lusot ano yung mga istorya. Nga kung na kay mabasa, di agbili ko di na tinuod. Kung kay mahimo na ko. Kaya ito may gaingon nga, dili ka na ay mabasa tinuod, o dili po kay mabasa dili tinuod. Nagkaroon. Kung pananglita na kay mabasa, kung di man na tinuod, wa kay mahimo. Kaya ikaw may nagbuhi ng istorya ha. Di ba? Mga igsoon nga, matod pa niya, wala gi makabungkag sa among tima karon. Tinuod na, wagi na nabungkag man ang daan. O saon, pagbungkag naman na. O matod pa niya, wala kung imo nagipabarog, wagi na ni barog. Kaya sa una lang na akong pangutana, wa na manggali ka kapuliki magtubag unang pangutana usara ka pangutana gibuhian ako ron unya ka na usa ka pangutana nagdikoy-likoy ka naman gani usa may likoy-likoy nimo nangutana ko nimo si Kapostoles si Kristo mo ay nagtubag ana nagconclude unya gokoron tagaadto gokoron tagaadto tong bersikulohan nga si Kristo ala ko no asa man mabasa sa bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga ang unang Timoteo 3:15 nga balay maunang Roman Catholic asa man kuno nabe ug tagbasa imong libro diha kay piti madaghan na usa magana ka damtra ka ng bersikulo ha ang libro ha na salog nagtatag nas likod napas imong katro assistant ka buo wadi mo katudloan ang bersikulo gipakita ninyo so mauna maigsunan ang diferensya karon kay ang atong afirmatibo usa lang ka pangutana wala na kaga na wala nakatubag di gid mao o nakatubag di lang mao salamat kayo nalag ko 2 ka minuto kay sunan unya iyan ang giangkon diri sa Matthew 16:18 nga walay mabasa diha nga Roman Catholic Church yan ang giangkon sa Matthew 16:18 nanitag na nabasa, namutbot na siya. Igawas tayo kong Biblia nga. Turong Confraternity Bible, kanarabay tampered ato. Igawas to siya, ipakita karon na kondisyon to kahuman ani, karon magdigata. Magdigata. So, alang sa akong kontra misyonan, ganahan ko kontra nga kana bitaw aggressive kayo. Mao na makalingaw nako na. Pero una kaatbang bisan pag-usapan nakatrack imong libro diha wa na makaturog sa akong kasing-kasing kaya di lang ikaw ang concern nato nga kitibaga ang libro John Tresilias Tehedor tagutlo kalamisang libro apan wa ko mukurog ana kita pa kang lagyo kay ta mukurog ko nimo ano imong reference nga lagyo kay ta ang imor daron nga ikaw gyud mukurog-kurog karon sa pangutana nimo sa imong topiko nga wa gyud makatindog ug wa pud makabarog kay naguba namang daan wa pud naguba kay naguba namang daan sa may gubuon natong guba namang daan di ako lang tiwasan ako lang tiwasan mister okay manay oras so salamat akong ihatag ang panahon sa afirmatibo alang sa iyang lugapak kapagutana kay matod pa niya basta paiyara kuno na kanang pagtubig sa Okay, daghang salamat Brother Gaspar de la Peña. Usa ka defensor Adventista ug usa-usab ka miyembro sa Seventh-day Adventist Church. So relax sa diha kadali bro Gaspar kay mutubag ra ba kag mga pangutana niya. Mubasa una kitag mga komento. So kanang mga adunay mga pangutana diha i-comment ninyo inyong pangutana kay after sa rebuttal atong ipatubag bago ta mohatag sa final stand. Ipatubag nato tatong mga speaker. So comment lang mo atong basahon unya paguman ay patubag na to. Okay? So matod pa ni Mariar Pinote. Kung matamatahon ang buhat ni Pedro sa buhat nga libro sa Biblia, walay nasulat o way mabasa nga naghimo siya Ginoo, siya maoy iyang gisimba, wa ka mo gatumo-tumo diha. Okay, lahi punig. Niabot po ni og kining kuan si Ma'am Mariar kanang mga rebulto gini ang ginapasabot larawan. Okay? David Jefferson Kalumpang, paano mag-engage sa debate? Uy! So naatay aspirant debaters bro Gaspar.
Dudod ako Mormons ni si Bro David ba kung dili ko masipyat. Bro David Jefferson Kalumpang, palihog kog PM sa ako ihatag imong tema kay ihatag pud nato sa mga CFD, CFLAB og mga SDA defender. Sure ko namukon jud ka sa imong tema. Tagaig PM imong tema Bro David Jefferson kay tagaan ta kag panahon kay para daghan mo gitik nimo sa imong tema. Kat kihado. Musta Brad Denmark apot. Okay. So tayop kaayo brother RCC is false chapter matod pa ni David Jefferson. DXN Marionette Canoy de la Peña buramag mga bulangan mo action si brother Roman Catholic, joke lang. Ay sister Marionette kanang inistoryahan sa affirmative karon. Hung pa lang na. Wa pa na nangisog. Hung pa lang. No? So, normal pa lang to. Hung pa lang to. Ayaw lang pasok ka. Kay pasok ko na, unsa na lang ka. Okay? So, okay. Matod pa ni Kian Fidels, wala daw mabasa lagi. Wa day mahimo. Anak kay iya man pud na. Kuya J. Blanch, pangutana kinsa sa mga apostol ang tubag si Kristo pagkaluoy sa CFD. Okay, way mabasa nga nalibang, pero nalibang yun sila. Matod pa ni Brother David, matod pa ni Doc Laig, nganong naabot man na sa kalibang. Okay, so saibit lang to bro Doc Laig, no? Pagpangutana, adunay mabasa ang tubag sa conclusion, aduna sa Biblia. Wala. Okay, so matod pa. Okay, Roman Katoliko, paminawo na to kung makapalag ba ang SDA. Matod pa ni Roman Katoliko. Flor Jan Hilot, ayong buntag diha bro. Roman Catholic Church traces to apostles according to the history. Okay, sumundang ta diri ka bro, Flor Jan Hilot. Moadto ta karon sa cross-examination sa affirmative to negative. Bro, Brother Albert, ready na ka bro sa pagpakutana, affirmative side? Oo, okay na. Okay, bro. Okay, so 10 minutes, brother. 10 minutes, brother Albert. Kung ready na ka, magsugod ang imong oras. Okay, unang pangutana. Categorical question. Kamatuoran ba ng imong pagnigar or pagsupak na dili gyud si Kristo ang nagtukod si Bang Katoliko? Kamatuoran na o dili kamatuoran? Mutubag na ko. Dili kamatuoran. Follow up. Okay, follow up. Okay. So, kay dili man kamatuoran ang imong pagnigar, buot pasabot, bakak ang imong pagligar karon. Kay dili man ka matuoran imong pagligar. Bakak ba ang imong pagligar karon? Oo, dili. Ubag na ko. Ikaw man di kamatuo, di man ako. Ano balihigon mo kuno? Wala ka man ikabasa sa kung pangutana. Unya karon imo kong pangutanon nga bakak, aw sa mga oy. Subak lang kuno. Kay ayun mo tema, mo nabasa sa Biblia. Oh, okay ko mo sutak niya, di ba tayo debate? Ay naunsa man ka oy. Bakit mo para nimo? Naunsa man na oy. Otro na ko, pangutana. Kay ni angko naman ka sa unang pangutana, di ta kabuhian ini. Kay ni angko naman ka sa unang pangutana, di sa imong tubag, ni angko na ka. Nga ang imong pagnigar, dili ka matuoran. Sundan ta ka. Kay dili man ka matuoran ang imong pagnigar. Ang kunon ba nimo? Ato bangas mga tao nga naminaw karon. Kay dili man ka matuoran ang imong pagnigar. Bakak ini. Ang kunon nimo o mamakakabugang ikaduha. Ang kunon nimo o mamakakabugang utro. Tubaga. Oh, napagaw ng taon. Oh. Atong tubag, bakak lito para nimo. Ay sa bakit para nimo ba? Ay naunsa man na siya. Oy. Di pa sulat pa sa ando. Kaya musud ka. O tanawa di nawala ka passing. Pag ero kog bakak to para nimo.
Naunsa man na, oy, nganong ang bakak mo para nimo, ang imong tima, wa kay nabasas, bersikulos Biblia. Mao tong bakak to para nimo. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Yun, Hindi pa na mo ipangutana. Mr. Moderator, ang akong Okay, okay. pangutana ng katulo. Objection. Moderators time, 8 objection time, 8 minutes and 8 seconds. Adunay nabilin nga 30 segundos sa pagpatubag ang negative. Unsa man na imong objection, Brother Albert? Nitubag naman siya sa wana ko gipangutana. Ang iyang mga tubag, nga wala ko may mabasa, wala man ko nangutana ana. Categorical question should be answered categorically. Balaod na to na. Nangutana ko sa ikaduha. Isundan ako isa, Mr. Moderator. Ako clarify ang objection. Ipangutana ako. Tambay, Bro Gaspar. Nitubag man siya, premise ni, nitubag man siya sa unang pangutana nga dili ka matuuran, ansaangan ako sa diha. Kay niingon man sa unang pangutana nga dili ka matuuran, akong pangutana nga ikaduha mao ni. Kay dili man diay ka matuuran. Uyunan ba nimo nga imong pagnigar bakak? Uyunan nimo o dili nimo uyunan? Mao na ang tubaga. Okay, moderator, first time, no? Kadali lang, Bro Gaspar, ha? Nagtubag naman si Bro Gaspar, Brother Albert. Gitubag niya yung ay mong categorical niya. Nagtubag po siya ang explanation for 1 minute na siya nabilin nga 30 seconds. Bro Gaspar, unsay mong counter? Bro Gaspar, unsay mong counter? Ang ako, nagtubag ko, ganito na ka 1 minute. Siya ganito nagtubag, paano ko mahilabot ng tubag? Balag o sa tubag niya. O ito ko mahilabot. Oh, okay. Okay, so naa pa siya nabilin nga 30 segundos, Brother Albert? Usba ang imong pangutana, naka-time posta sa 8 minutes and 8 seconds. Naa pa siya nabilin nga 30 segundos para makumpleto yung 1 minuto. Usba imong pangutana, Bro Albert? Okay, para mas makasabot gid ka, utrohon ako ang pangutana. Sa imong tubag sa unang pangutana, niingon ka dili ka matuuran imong pagnigar. Mao ni akong pangutana. Naday ka matuuran nga dili ka matuuran? Wala. Okay, 30 seconds. 30 segundos, Bro Gaspar. 30 segundos, go ahead. Nag-ingon ko dili ka matuuran, nagimo lagi to. Mo dili ka matuuran. Nga naman, may nabasa ko din mo. Nga Roman Catholic, ito po ni Kristo, nabasa ka magbalay, dili ka matuuran tong imo. Ay, naunsa mo na, oy. Oh. O, na. Okay, next question. Okay. So mooyon ka karon kay imo mang gitubag nga dili ka matuuran imong pagnigar. So uyunan nimo karon kay dili man ka matuuran. Uyon ba ka nga ang bakak dili ka matuuran? Yes or no? Uyon ka? Yes or no? Tubag na ko. Basta bakakon ka, di ka matuuran ng imo. Ikaw may namakak, di man ako. Ano naman? Kaya matutpanin mo, gito po ni Kristo ang Katolika. Huwag ka may nabasa, ikaw may namakak. Di ikaw ang bakakon. Ikaw ang niuyon sa bakak, dili ako. Ay, naunsa man ako. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator. Nasa atong rules nga dili mamersonal. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection time, 7 seconds, 7 minutes and 6 seconds. Bro Gaspar, ayaw kalimot nga under cross-examination ka karon. So katungdanan nimo pagtubag, no? So tubagan ng palihog, Bro Gaspar, then with explanation. Aduna pa kay nabilin nga 40 seconds to complete your 1 minute. Please continue, Bro Gaspar. Mr. Moderator, pwede mo sulti gamay? Wala mo ko na may Yes, personal counter. kailangan nga bakak. Wala mo ko na makak. Ikaw ang namakak. Normal man na debate. Okay. O dili man na Noted. Okay, 40 seconds, Bro Gaspar, continue. Okay na ko, balik sa puta na. Okay. Next question. Go ahead, Bro Albert. Balik ko na ko. Lansan ako. Naka-record man yun ni. Ningon magig ka nga imong pagnigar, dili ka matuuran. Kay dili man dahil ka matuuran, uyunan ba nimo? Nga bakak ginang imong pagnigar? Yes or no ra? Basta di matubag, balik-balik ko na. Balik ka lang. Sino laging kita matupod? O siya mag-aoy.
Bakak ang imong gumatuod. Nga naman, wa kay nabasa. Ang imong tema, tinupod ni Kristo, Roman Catholic, imong gibasa balay. Ikaw ang bakak, dili ako. Usa man na, oy. Nga, pagkita na. Okay, sunod pa na. Kay niingon man ka nga kinahanglan gibabasa, ang sunod na pangutana mo ni. Ang tanan bang kamatuoran di kinahanglan jud mabasa? Oo o dili? Ang tanan bang kamatuoran kinahanglan jud basahon? Oo o dili? Mutubag na ko. Mutubag na ko. Wa na ko na si imong tema ng kamatuoran. Sabi sa moderator. Ang iyang pangutana dili matubag o dili. Kaya ang tema niya wa may magdebatig kamatuoran. Ngano nindagan Okay. sa iya magibiyaan ang tema. Okay, so moderator's time. Okay, so rule number 9. Kung pag moingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Una pa mo paingon sa laing pangutana. Rule number 10. Kinahanglan ang pangutana bahin sa tema or topic. So ang pangutana ni mo Brad Albert dapat sa topic lang ta para ma-apply na to ang rule number 9 nga ipatubag na to ang imong pangutana. So mahitungod naman ni siya sa kamatuoran. So pasingaan ni siya sa pasking, naa ni siya sa atong tema gamay, pero mag-focus lang gyapon ta sa tema about sa true church. Dili ta about sa kamatuoran karon, isulod ang imong kamatuoran sa true church. So next question ta, Brother Albert. Okay. Kay imo man yung gipagawas impliedly, niingon ka nga basta kamatuoran dapat nagi litra por litra mabasa. Mao mo gyud gipasabot nimo. Bisan todo miingon ka nga wa sa tema, pero kay imo mag-istorya na mo manibot pasabot nimo nga ang kamatuoran mabasa gyud. Mao to nga akong gipangutana. Kay decision man sa moderator nga dili na ipangutana, lahi nga pangutana mo ni. Kay ang imong literal nga pagsabot, basa man dapat litra por litra. Ang pangutana mo ni. Naa ba kay mabasa litra por litra sa Biblia? Nga si Kristo, wa magtukod simbang Katoliko. Naa o wala, tubaga. Mutubag na ko Mr. Moderator. Sayop ang pangutana. Sayop ang pangutana. Pangutana sayop. Man naman. Dili mabasa ang litra por litra. Usban na butana, dili na mao. Okay, moderator's time. Bro Gaspar, objection to Bro Gaspar. Objection ba kay Okay. Iklaro lang na objection. Okay, sige. Categorical man. Sige. O nito Okay. Nangito nimo. Ang yang pangutana dili mao. Mabasa pa litra por litra. Hindi mabasa ang litra por litra. Ina nga word for word. Okay, so Bro Albert, paki-reconstruct na lang ang imong pangutana. Mahitungod kani nga siya nga pangutana. Naka-time post ta 5 minutes and 4 seconds. Inuyunan sa imong gusto, Bro Gaspar, nga dapat doon nagi mabasa, akong pangutana mao ni. Para mo daog ka. Para mo daog ka. Ug kami mga CFD, di namin magigdebate sa mga SDE. Mao ni akong pangutana. Naa ba kay mabasa Genesis padong Revelation, litra por litra, nga si Kristo dili mao magtutugod simbang Katoliko? Naa wala, mao na. Sayop lagi na imong pangutana. Dili mabasa ang litra por litra. Usbana. Ina nga word for word. Kaya sayop na pangutanahan nimo. Objection. Okay. Objection, go ahead. Dili isa mo dawat og litra por litra kay gusto niya word for word. Mura na sa di siya mo dawat og saging kay gusto niya banana. Okay. Moderator's time, no? Okay, kadali lang, moderator's time, no? So, dili na mo dapat istoryahon ani, pero may istorya na lang pugod sa konside. Ang word composed na siya og mga letter or mga letra. Kung mubasa kita og literal for letra sa word, kunwari ka ng word, W-O-I-D, mo na ang pagbasa. Pero pangalan na to na i-name, kanang W-O-I-D, i-word. Pero sabto na lang na to, Bro Gaspar, ang gipangayo sa affirmative
nga ang iyang gipangita naa ba kay mabasa letra por letra sabto na to na siya sa word for word nga from Genesis to Revelation si Kristo wala nagtukod og simbahang Katoliko. Okay? So ato na lang nya ayo mo kalimot na nga ang pagka-religious essence niini og pagka-informative ato kining ipadayon. Kinahanglan ang atong debate makakat-on ang mga naminaw. Okay, so Bro Gaspar, word for word, naa ba kay mabasa? Sabto na lang nato sa letra por letra. Okay, go ahead, go ahead. 4 minutes and 52. So, ibalik ang pagutana, Mr. Moderator, para ato matubag. O, tanan. O yun ang daga sa imong gusto. Para kami mga CFD sa Butuan, bisan pa i-chat na ko si Talibong, si Father Darwin, nga muundang nami sa pagpamatuod nini. I-chat ako. Oh, para muundang na yung mga CFD. Para kamo lang ang prevente mo daog. Kanana ka pagutana, balik na ko. Naaba kay mabasa. Mao ni pagutana. Naaba kay mabasa word for word. Niingon, imong prinsipyo mao na ha, word for word. Nga si Kristo wala gyud magtukod sa simbahang Katoliko sa Biblia. Yes or no? Matubag na ko. Go ahead. Matubag na ko, Mr. Moderator. Okay. Matubag na ko. Una ko wala kay nabasa. Wala ka mangganing nabasa. Hinesis paingos pinadayag. Wala ka mangganing nabasa. Unya ako ay mababasahon. Oh, nagtubag ko primero wala. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, go ahead. Mr. Moderator. Go ahead. Objection. Nasa atong ruling, ang pangutana ipatubag yun. Wala man ko Itubag siya tubag wala. sa akong ipabarog. Nangutana ko, Bro, Albert, tubag siya wala. Nitubag siya wala. Pabayak mo. Gusto mo na, oy. Okay, okay. Wala. Okay, okay, bro Albert, aduna pa kay bro Albert, bro Gaspar, aduna pa kay 45 seconds to complete your 1 minute. Continue, bro. Oh. Nangutana sa nako nga akabay makabasa Genesis, Paulus pinadayag nga si Kristo wala magtukod sa Iglesia Roman Catholic. Nidubag ko. Wala ka mangganing nabasa sa Genesis. O niya ang mo mudaag ka sa Genesis. Alternatibo, wala ka mangganing nabasa. Unaunsa man ka oy. Ikaw di o nagbasa sa Genesis. Kung nga ba na? Ako may ipasugo sa Genesis. objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Okay, Moderator. objection, go Ako ahead. pangutana about sa iya. Iyang pagnigar akong pangutana. Wala ko nangutana sa akong pagpabarog. Wala ko ang pangutana dili sentro sa akong pagpabarog. Nangutana ko sa iyang pagnigar. Kininigar man siya na ba kay mabasa nga si Kristo dili mao magtukod sa simbahang Katoliko. Na wala kay maundang ko dire. I-off na ko ang wifi. Okay, kadali lang bro Albert. Kadali lang bro Albert. Kadali lang bro Albert. Ayaw kalimot. Kadali lang bro Gaspar. Religious debate kini. Argumento lang ta sa argumento lang ta sa reason and arguments lang ta dire maggira, no? Ang atong emotion atong iwasan nga mo init. So ay kalimot nga religious debate kini, so ang religious essence dapat magpabilin. Ang yang tubag sa categorical nimo bro wala. Tapos kana iyang gipang storya karon apil na siya hang 1 minute na explanation. Aduna pa siya 15 seconds to complete tayang 1 minute. Okay? So, reminders lang mga debaters, religious debate. Go ahead, bro Gaspar. Okay. Atong tubaga din ng wala. Wala gani kay nabasa. Hindi kasi Genesis, paigos pinadayag nga Roman Catholic ito ko ni Kristo magsugod sa Genesis. Uni are ka nako paingon mangutana. Na negatibo man ko. Ikaw di unang basa sa Genesis nga na Roman Catholic diya Genesis. Okay. Next question. Brother Albert, go ahead. 3 minutes and 30 seconds. Pangutana. Kung naaba ko'y mabasa litra por litra nga si Kristo ang nagtukod sa Catholic Church, dawato nimong pildi ka? Yes or no? Tubag na ko. Di na ko dawaton pildi ko, nakatabla lang ka. Nakatabla ka, kung nakibasa niya. Okay. Lalo ko. So, okay. Taluap na ko tubag. Kanos nahimong tabla ang afirmatibo nga nakapamatuod.
Kanus nahimong tabla ang pag-knockout ni Barira ni Pacquiao. Kabaga? Mamana. Ano sa ako ng Mr. Moderator? Karon pagkakatabla nako. Karon. Kay karon taga debate. Utana kanus Karon. Nakatabla ka. So kay karon man dai, ni magkapagnay. So karon ni magkapagnay mabasa tabla ta. Uyo na ka nga mabasa. Ikaw ang nakatabla. Uyo na ka nga mabasa. Uyo ta supak. Okay, moderator's time. Moderator's time. Dili lang ta magsapaw-sapaw. Okay? Establish kuwan lang ta, no? One way lang ta, mga brother, para makasinabot ta. Establish tag pangutana, establish po tag answer. So last 2 minutes. Brother Albert, go ahead. Brother Gaspar, go ahead. Okay, mapod niya kung nayag mabasa diha sa bersikulos Biblia kanang timana mo ang utubag nakatabla siya. O wa siya mabasa, pildi siya. Kung iyang mabasa ang timana mo sa bersikulos Biblia, unya iyang ituk-an diha nakatabla siya. Nasa ngano yung basa katabla man ka. Ang sa magawak ay nada. Ay katabla man ka kanang mudaog ka do. Okay. Katabla lang kada kun di malas. Kaya pa ko nagtabla. Kana man kadaog ka. Kaperbatibo ba ka? O tara. Oo, mana. Next question. Okay, so next question. Okay. Sa ato pa, bisan og naay mabasa tabla rata. Pero kay walay mabasa, pildi ko, ningon ka. Kung naay mabasa, ningon ka, tabla ta. Pag walay mabasa, pildi ko. Akong pangutana mo ni. Kay kinahanglan magid nga dunay mabasa para mo tabla. O kinahanglan yung way mabasa para mapildi. Diri ko sa pampildi, diri ko sa mapildi. Naa ba kay mabasa kay pildi man ang way mabasa? Naa ba kay mabasa? Uyunan nimo kay ningon na magkagway mabasa nga dili si Kristo nagtukod. Uyunan mo nimo karon nga ipamipildi. Sumala sa imong Moderator's time. Moderator's time, bro. Moderator's time. After nimo magtubog, bro Gaspar, motugot na lang ko duha ka pangutana, bro Albert, after sa kaning answer. Go ahead, bro Gaspar. Okay. Di ko mo uyo ni mga pildi ko. Gano man, ikaw mismo gani ako maginabasa sa ko gani sa bersikulo. Hindi sis, pinadayag, iyon kang mabasa ba na ko? Ikaw gani mismo nga affirmative. Wa ka din nabasa sa ko. Mamatod-an nga ang RCC mao ang matuod nga iglesia tinupod ni Kristo. Ikaw may nigaingon ani nga wa ni Biblia. Naunsa man. O matod nimo una ang Biblia usa ang referensya. Nisulti na ka nga kining timaha wala ni Biblia. Naunsa man karon. Ang pagdaog nimo ana, na ikaw mismo ganigaan ko naman nga walay mabasang Roman Catholic Church dito ko ni Kristus Biblia. Ikaw may gaingon gani ganina. Unya mo nabasa sa Biblia diha. Akan si kaniya. Affirmatibo ta ayo nang tabo. Anong pildi ka? Okay, time. Next question. Last two questions. Go ahead. Premise sa last 2 question. Premise. Niangko na ka nga way mabasa sa imong pagnegar nga dili si Kristo ang nagtukod. Ug sumala sa imong kriteria, pag way mabasa pildi. Otro na ko, gamiton ako ng duha. Kay niangko naman ka nga way mabasa nga dili si Kristo nagtukod, ug niangko na pag way mabasa nga pildi, uyunan nimo karon, nga ikaw may pildi. Uyunan nimo supakon. Tubag ko. Uyunan ko ikaw pildi. Kay imo nang istorya din ako. Ikaw na gaingon na nga, way mabasa. Di ba na ako god, imo man na. Naunsa makaoy. So ikaw ang napildi karon. Kay imo nang katarungan. Apan sa ako, dili ko muuyon nimo. Pero ikaw may bungat anak, ikaw may gaingon nga, dili mabasa ang Roman Catholic Church. Naunsa ba ka? Uyon ko siya mong pildi. Kaya imo na pinulungan, di na ako daw. Ikaw nagbuhi anak, nga walay mabasa ang Roman Catholic sa Biblia. Imo nang pinulungan. Di na ako. So ikaw may pildi. Kawa kayo nabasa. Laya pa ko tanong.
Okay, last question. Last question. Kay niingon man ka nga ako ning katarungan, unya ang imo way mabasa sa imong pagnigar. Uyuna nimo sa akong pagpamatuod dunay katarungan ug sa imong pagnigar. Way mabasa ug sumala nimo ang pagway mabasa pilde. Uyuna nimo nga ako nay katarungan ug ikaw pilde karon. Ikaw may pildi ka ikaw way katarungan. Nga naman ikaw nagsulti kanina nga walay mabasa sa Biblia. So ikaw may pildi, kay ikaw way katarungan. Ano pildi mo kung imong pinulungan di man ako? Imong giwali nga way mabasa sa bersikulo nga Roman Catholic Church, imo ning katarungan. Ikaw may pildi. Kay wa kay katarungan. Mo tara. Okay, muna to yung last question, brother. Oh, Okay, daghan kayong salamat, Brother Gaspar de la Peña, gikan sa Defensor Adventista, ug usa-usab ka membro sa Seventh-day Adventist Church sa mga pagtubag sa mga mainiton ug maisugon nga mga pangutana gikan sa affirmative. Brother Alberto Aquino, usa ka Defensor Adventista. So, bago ta mo adto sa atong mo relax amo ha. Kay mo pasalamat una kita sa atong mga sponsor. Puro kamatuoran would like to thank the following sponsor. Mr. Lechonero, ang pinakalami nga lechon baboy, anaa sa Island Garden City of Samal. Punta ka lang sa 0951-41-220 o sa 0965-9269-444 o TJK Glass and Aluminum Supply, supplier og mga screen door, roll up screen door og any aluminum door, customized door, aluminum supplies. Kontaka lang si Ma'am Karen sa 0917-324-3356. OSS Medical Supply, supplier ng mga medical supply. Kontaka lang si Sir Ramil sa 0925-518-8275. DES Daklan Engineering Supplies nga naa sa 915 Quezon Boulevard, Davao City. Kontaka lang si Engineer Fred sa 0917-397-4785. O si Miss Angel P, no, nga naa sa Hong Kong. Daghan kayong salamat sa pagsuporta sa Puro Kamatuuran, ma'am. O ang ato pong isa ka supporters nato sa Puro Kamatuuran, si Miss Toronto nga naa sa Canada. O si igsoong brother Jennifer Pagunsan nga anaa usab sa Middle East, no, sa Saudi. Daghan kayong salamat, brother, sa permente nga pagsuporta sa Puro Kamatuuran. Okay, mubasa tag mga komento sa atong mga kaigsuunan. Matod pa ni Elias Mahilom, perteng inita sa pangutana ni Brother Albert, sama sa kainit sa iyang espiritu. Okay? Matod pa ni Ma'am Marianet, pagpuyo diha, affirmative, oy, sige man ka og kining lihok-lihok. Okay? So, matod pa sa atong igsuon, no, ay si Brother David, no, usaday siya ka Baptist. So Brother David, no, basi gusto ka mo PM lang ka sa imong tema, balikon ako, PM lang ka sa imong tema para tagaan pangitaan ti kag kaatbang. Kung gusto ka og Seventh-day Adventist, pwede pod. Gusto kag Church of Christ, pwede pod. Pwede kag Church of God, pwede pod, no? Pwede po ka diri sa mga Defensor Katoliko, pwede usab kaayo. So hatag lang ka sa imong tema. So ato na lang ning tiwason unya ang pagbasa. Mo proceed na karon sa 5 minutes nga rebuttal. Muuna ang affirmative si brother. Pagumana niya naatay cross examination nya kana day mga online viewers da karon kung naamoy pangutana, palihog lang ko comment sa inyong pangutana kay patubag nato sa atong mga speakers. So Brother Albert, ready na ka sa imong 5 minutes nga rebuttal? Ready na, ready. Okay, kay ready naman ka, Bro Albert. 5 minutes nga rebuttal. Magsugod kung mutingog ka. Okay. Mayong buntag sa makausap mga kaigsunan, no? Grabe kanindot mga kaigsunan ang atong debate karon. Grabe kanindot mutubag si Brad Gaspar, no? Nga tungod sa kanindot nakita nato ang tinuod. Muna magpasalamat ang mga kaigsunan. Kay sa unang pangutana pa lang, nangutana ko kaniya
Kana bang imong pagnegar kamatuoran ba na? Sa imong pagnegar nga dili si Kristo ang nagtukod sa simbang Katoliko, kamatuoran ba na o dili? Kanindot sa tubag ug uyunan ako siya sa tubag. Naka-record na. Niingon siya nga dili kamatuoran. Sa sunod pangutanan, may sunod nga pangutana. Wala siya kabantay ba? Pero na-record na. Ang sunod niya pangutana, ang sunod na pangutana mo ni, kay dili man di ay kamatuoran. Uyunan ba nimo nga kanang imong pagnegar bakak? So diha na dayo nagka larong-larong kay ingon siya nga ako daw kuno mo'y bakak. Naon sa ako ang pangutana iya niya, gibalin niya sa ako, no? Mao na mga kaigsunan, isa sa timailhan sa dili tinuod nga pagpangatarungan. Kaya duha mga klaseng reasoning. There are two kinds of reasoning. True reasoning and false reasoning. Maila nimo ang false reasoning kung ang iyang pagpanubag sa cross-examination sulod og gawas. No? Nisulod siya sa unang pangutana nga dili kamatuoran, nya ako siyang gipaluapan kana bang dili kamatuoran nagpasabot nagbakak. Nitubag siya ako ang bakak nga dili man na mo'y pangutana. Kaya kung mutubag siya nga tinuod nga pagmingon kag dili kamatuoran bakak, nan ang iyang pagnegar bakak. Kay bakak pa niyang pagnegar, dili ni tabla. Daog ta mga kaigsunan, kanus ama na tabla ang bakak, kanus ama nakatabla ang bakak sa kamatuoran. Mao ginay akong gipangutana, kanus anahimong tinuod ang dili kamatuoran. Kanus anahimong bakak, kanus anahimong tabla ang knockout. Kung i-knockout ni Pacquiao ang iyang sunod nga kalaban, matawag ba nagtabla? Dili mga kaigsunan. Iyang gipamugos katong iyang pag-ingon sa ako nga wala daw kuno'y mabasa. Ako mismo daw kuno admitado nga walay mabasa. Mo gani nang ako siyang giingnan. Kung naa ba ko'y mabasa, pangutana man na. Kung naa ba ko'y mabasa, litra por litra, that Christ sa Biblia, ha? Kung naa ba ko'y mabasa ni si Kristo nga I will build my holy Roman Catholic Church. Kung naa ba ko'y mabasa inaana nga pagkaistorya sa Biblia nga version nga akong gamiton, uyunan ba nimo? Nga, nining debatiha, daog ko, ikaw pildi. Kanindot na sa tubag, no? Tabla daw me. Kanus alagi, mahimong tabla ang pagpamatuod nako. For example, napamatud-an sa usa ka abogado, nga kining kalaban nako, tinuod nga, nakapatay. Kanus mahimong gawas nun, no? Kanus mahimong gawas nun, ang taong napamatud-an sa korte nga verdict. No? Wala gayud, no? Akong pasabot mo ni. Tanan bang kamatuoran kinahanglan jud na ay mabasa? Wa siya nitubag. Kay kung mutubag siya kinahanglan, diskuido gyud. Kamatuoran gyud nga ang mga apostolis namatay na lang away libang-libang. Kamatuoran gyud kamatuoran gyud ay nga si Kristo nibanhaw na lang away ligo-ligo. Kaya wa magitay mabasa litra por litra. Kamatuoran po nga ang SDA dili tinukod ni Kristo. Kaya may mabasa nga ang SDA tinukod ni Kristo kung iyang sakyan. Nga ang kamatuoran, tanan kamatuoran, kinahanglan basahon. Gayod. Kung isa nito bag, wala na sa tima. Kay aron makalusot siya. Pero niining ribatals, gibungkag nako. Kay kumuingon siya, ang tanan kamatuoran, kinahanglan mabasa sa Biblia. Kung tinuod man gani na, si Ellen G. White ang nagtukod sa SDA, dili tinukod ni Kristo, bisag dili na mao itima, kay mao na imong gipasabot nga ang tanan mabasa ang tanan kamatuoran kinahanglan mabasa, kay wa may mabasa nga si Kristo nagtukod sa SDA. Therefore, by the rules of your logic, dili kamatuoran. Kay doon na may mabasa kang Baxter nga version sa Biblia na niingon sa Matthew 16:18 before ni makuan ha, magingon, I will build my holy Roman Catholic Church. Mao na. Nga, ingon siya nga, tabla ta, no? So, klaro kayo nimo ang pagpanikas, no? Klaro kayo nimo ang pagpanikas. Kano sa alagin himong tabla ang knockout? Kano sa nahimong tinuod ang dili kamatuoran? Mao na i-prove sa atong katbang karon para muundang kog istorya karon. Salamat mga kaigsunan.
napalutaw ang kamatuoran nga akong gibarugan. Wa kapabungkag ang akong katbang. Mao na to. Okay, daghang salamat Brother Albert sa imong 5 minutes nga pagribatan. Mubasa una tagamay mga komento. Matod pa ni Bridget Guso de la Peña. Sige pa og basa og kodigo ang affirmative. So sige do kag basa kodigo Bro Albert, no? Listahan na siya sister. Dili sa utang kundi sa mga sitas. Okay, Brother David, no, kalumpang basahin na nila katong ilahang Bible nga fraternity kay ilaha man tong translation. Importante nga brad definition of terms. Okay, matod pa ni David, matod pa ni Doc Laig, niabot naman ni og Pacman, tabla ra di ay aning Katolik. Okay. Gaaligre ning debatiha. Matod pa ni Kat Quijado. Si Sherilyn Pasinyo, no, matod pa niya, ipahunong na ninyong palihog ang inyong live sa ingon nga ani nga video kay ang nakita ko na gubot na sa tagsa relihiyon dili angay ninyo pagkumpara kung unsa ang pagtuo sa tagsa usa basta ang importante respeto nga sa taga-relihiyon. Sister Sherilyn, kanang dili ingon nga nagdebate mi nag-away mi, no? Mo siya giingon diha sister nga usa ni siya ka ang tawag ani sister usa ni siya ka kining way of education. Gikuha ang argumento sa pika side, gikuha ang argumento sa pika side. Kung naa kay nadungog diri nga pamalikas kana dili na iya sa Dios. So walay nagrespeto hay mi mao nang naay moderator para mag-moderate. Mo nang ginaingon nako nga magpabilin ang religious essence. But pasabot ana nagpabiling relyoso ang maong programa Sister Sherilyn. No, gitubag siya ni Sister ni Archie de la Peña. Ni kuan gitubag siya ni Sister Marianette Canoy de la Peña. Ayaw tanaw. Okay, so ayaw lang po daw tanaw ma'am, no, kung dili kaganahan og debate. Okay? Matod pa ni David, si Cristo, asa to? Wala. Okay. Tao ang nagtukod, dili si Cristo, dili pod si Pedro. Search the history, ayaw i-google kay pabor man na sa inyo. Kung pabor na sa Katoliko ng Google, ang imong mga result diya sa imong assignment sa imong mga anak, kung nakay anak, ayaw pod i-google kay pabor na sa Katoliko. Okay, so mo-proceed sa cross-examination. 5 minutes, Brother de la Peña. Ready na ka, bro? Ready Bro Gaspar. Salamat. Okay, go ahead, bro. Go ahead, bro. Okay, salamat kayo kay ato maning panahon. Pila na kinaluto? 5 minutes ni, 5 minutes gyapon? 5 minutes gyapon. Una pa na. Dahil mong gibasa nga Biblia nga Baxter Bible. Baxter Bible na. Asa nang Biblia? Pwede mangutanang sa klase ng Biblia? Biblia na ni Reverend Richard Baxter. Reverend Richard Baxter. Protestant ha, Protestant. Pero Reverend siya. Okay. Reverend na siya. Napa pa na sa imo. Maghapan mo tanas imong bersikulo ang gihatag. Sa maong bersikulo imong gihatag nihaon ba ang imong topiko? Natural. Kung Baxter ang gamiton, nga wa kami uyon nga akong papasahon, kisumala ni mo tabla. Naa. Okay, salamat kayo. Ang naas topiko, maobasa nang mabasa sa Baxter Bible? Tubag. Mao na ron. Sakyan ako. Ang imong topiko, naon sa ni? Mr. Moderator? Yes, go ahead. Kung tubago na ko na, magawa sa tema, di ba? Kaya di man tanong, wala nag-iskoy kang Baxter. Kaya sumala sa atong rules, Mr. Moderator, dawaton ang tanan version. Yes. Moderator's time, no? Moderator's time. Bro, para sa ko, bro, naa sa tema. Kay iyang giatake ang Baxter nga Bible version. Pero iyang gisangit sa tema kung mao ba lang sa tema. So naa siya sa tema, bro. So bigit ako lagi nga naa.
Yes, Itubag yes, na yes. ko nga nasa tema. Kaya Okay, nakabutang sa Baxter Vision, I will build my Holy Roman Catholic Church, Yes, yes. 1972 edition. Muna, no? Palihog ko, itubag lang bro. Itubag lang, palihog. Yes, naa. Next question. Okay. Okay. Kay naamang kahana, lihaong mang kahana ang Baxter Bible sa imong tupiko karon. Kung dili mo haom, pildi ka. Okay. Sudan ta ha? Sit down. Pag dili mo haom, pildi ko. Pero pag mo haom, Nananawag. Sudan ta, Sudan. Sit down. Kadali lang. Kadali lang. Nananawag sa inyo ha ba? Kadali lang. Klaro kayong nananawag. Okay? Ayaw sa panawag. Okay, nagdebate pa. Huwag kay sit down kami. Okay, natay challenge question mga kaigalaan. Oh. What's ang challenge? Dali lang, kinapay Bro Gaspar, kadali lang, kinapay. Bro, Albert, kitsa mo na nanawag. Ako misis lagi. Misis ako. Okay, sige. Nalanggit ka. Kunta ka na lang bro, hindi ko na mundang bro, basta asawa. So, dali lang, ipatubag sa to yung asawa no, kay kanila bang mga asawa, basta dili tubagon ang cellphone, mag-dood na yun na. Okay? Ganang wa tubaga. Muna nga, ipatubag una na to. So, mubasa tagpadayon sa itong mga komento. No? Okay. Busy. So, busy yun ang linya kay nag-storya pa sila. Okay, kadali lang ha. Reply ni siya kay Ma'am Sherilyn ni Ma'am Marianette Canupi de la Peña. Dili jud ka makapahunong ana, ma'am. Kay lingaw na kaayo sila. Okay, so na okay na bro. Bro Albert, okay na? Okay na. Okay na. Okay. Challenge. Okay, go. Bro Albert, establish the challenge. Oh, challenge na ko. Kining tima niya nga Roman Catholic Church mao'y matuod nga tinukod ni Kristo diya sa Baxter, Matthew 16:18. Kung naa ni, pildi ko nga pagkasulti. Kung wala ni, pildi ka. Okay. Kadali ha. Sabay pagutan na. Sabay pagutan na to. Ayaw panugo. Kadali lang bro, kadali lang. Moderator's time. Okay, moderator's time no, nihatag challenge question ang atong igsoon nga si Gaspar, brother Albert, no? Naa siya challenge question, buto sa ka challenge question, wala ni labot sa tong rules. Pwede ka mo dawat, pwede po ka mo balibad sa walay pangutana, no? Walay pangutana. So ikaw may under cross examination karon, si nihatag og challenge question ang pangutana. Dawaton ba na nimo brother Albert ang iyang challenge question? Okay. Ang iyang challenge question ay ako sa ipa-clarify ha. Ang challenge question niya, ang nakabutang dapat Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Mo na nakabutang dapat. Sultihan ta lang ka ang nakabutang ha. I will build my holy Roman Catholic Church and hell shall not prevail against it. I will build. Ang speaker dira si Kristo. Mo na nakabutang. Okay, kadali lang bro Gaspar, kadali lang bro Gaspar. Wala naman ta nagkasinabot sa challenge question, sayang atong oras. Once nga usbon gani ang challenge question, yahamang god yang ipalusot, I will build my I will build my Roman Catholic Church. Nga imuhal hepod binisaya. So wa na ta nagkasinabot. Next question na lang ta bro. Okay? 3 minutes and 51 seconds. Mr. Moderator, let's go. Ato in English. Yes. Okay, in English. Okay, sige. Ato mong English. Oh, sige. Sige. Kanang tima nimo ato nang in English. Naa ba na bersikulo sa Baxter Bible? Naa ba na? Okay, dito ba ta ha? Oh. Kadali lang bro. Kadali lang sa bro Albert. Unsay winning word brother Gaspar, winning word? Ang mugawa sa Baxter Bible? Baxter, ang winning word nga matuod nga iglesyang tinukod ni Kristo. Mabasa na.
Kay mo na ang gisulti. Oh, Roman Okay, tubag. Catholic Church. Remember nga si Baxter, Protestant English ka na. Walay Bisaya ka mabasa yun. Mao man gani. Ha? Ato in English Okay. o Bisaya. Ato in English. Okay. In English, dira. Ang pangutana nimo in English. Ayaw pag Bisaya. Sayang ang panahon. Okay. Isa ka in isa. Ikaw mo in English. Ang team ni Bisaya. Oh. Mao na nga di man si Bisaya. Ang iba sa in English man, ako siyang sundan sa in English. Oh, kana Okay. in English kana as in English sa tema, og di mo haom pildi ka. Okay, paminaw sa mga moderators time. Ang gipasulat nimo Brad Gaspar, matuod na iglesia tinukod ni Kristo. Mao na imong morning winning word, tama? Oh, matuod nga Bro, iglesia Gaspar. tinukod ni Kristo. Oh, matama na. Okay, Tama mao na ang okay, according to kadali lang moderators time. According to English Google English to Cebuano, Cebuano to English translation. Ang nigawa sa English, true church founded by Christ. Mao na imong dawaton, Brother Albert. Mao ba na nakasulat Dili. sa kadali lang dawaton ba na nimo nga challenge? Ang winning word nga iyang ipalatag, true church founded by Christ. Oh, Mao na Okay. siya tinukod. ang mabasa. Okay, mao ni akong dawaton. Ang dawaton ako, Baxter 16:18, si Kristo ningon, I will build my holy Roman Catholic Church. Okay. Dili na ko na dawaton kay giotro niya ang ka-Baxter. Next Ayaw question. utroha ang ka-Baxter. Next question, Brother Gaspar. Brother Gaspar, next question na ta, di na ta makasinabot. Okay, 3 minutes and 51 seconds. Go ahead. Okay, salamat po kaya yung tima, yan ang gibiyaan. Gibiyaan ng tima. Okay, so pangutana, imo na bang uyonan? Nga kining tima nimo wala ni sa pinulungan sa Baxter Bible. Imo na Tubag. uyonan. Tubag mo ni. Uyunan ako nga ang tema kung gamiton na imong kukote naa sa Baxter Bible. Pero kung di ka mo gamit og utok, wala na sa Baxter Bible. Pero kung mo gamit ka Okay. utok ha, naa na sa Baxter Bible. Okay. Oh, gamita imong utok ron. Oh, ipagamit ako imong utok. Ang imong tima kay naa ka may utok. Ang kuno na nimo nga wala ni sa Baxter. Matthew 16:18. Dili mo haom sa Baxter ni kini imong tima. Gamita imong utok. Tubagon ako. Ang iyong pangutana, wala. Tinuod nga sa 1618, wala gi Baxter nakabutang dra. Iyong pangutana kay sa 1618 abay Baxter. Wala ginay Baxter 1618 ang gibutang sa gibutang 1618 sa Reverend Richard Baxter. You are Peter, and on this rock I will build the Holy Roman Catholic Church. Why gibutang nga Baxter dra? Wala na niyo nga. And on your Baxter, wala yung Baxter sa 1618 sa Mateo. Yung pangutana, nabay Baxter. Wala yung Baxter nga word, litra po litra, sa Mateo 1618. Pero naay, ang tima, mabasa kang Baxter, nga ang nagtukoy si Bang Katoliko, mao si Kristo, kay si Kristo ang namulong. Tubag, natubag ang pangutana. Wa jud ko buta nag Baxter. Yes, go ahead. Wa ko mang butana nimo mubasa kag Baxter. Ikaw giingon nga Baxter Bible. Oh. Mao na nga sa Baxter Bible nga imong gitumbog. Imo na bang uyunan nga ang imong topiko wala mo sa Baxter Bible Matthew 16:18 kay wala man ka mudawat sa akong challenge. Okay. Tubagon. Wala ko mo dawat sa imong challenge kay gusto nimo ilisan ang giingon ni Baxter. Ang giingon ni Baxter, on this rock, Peter, I will build my Holy Roman Catholic Church. 1972 edition, published by 14 House. Aminaw ha? Kung gusto na nasa kilid, kuwaon ako. Kung dawato ni mo na, pildi ka. Ang imong gusto ibabasa, True Church, Roman Catholic, founded by Christ. Kana, wala kang Baxter. Ano man, wala man mo gamitin mong utok. Pero kung gamitin na itong utok, si Kristo namulong, tukuron niya ang simbahan, ang pangalan, Holy Roman Catholic Church. Natubang ang pangutana, sunod. Imo maning tima, nga na ako may pausbo nimo. Imo ning tima ba ya? Bro Gaspar, kasi lang.
Duha ka pangutana na lang, duha ka pangutana. Go ahead, go ahead. Na akong giusab, wa ko nag-usab, oy. Ikaw ang didinay sa imong topiko. Nang hambog ka ganina nga na sa Baxter Bible mabasa. Kung nang gisadin ka nga kining imong tema nga Roman Catholic Church matuod nga isang gitinukod ni Kristo. Naanis Baxter Bible nga imong gipanghambog o wala? Kung ang imong pasabot, kung ang imong pasabot, Question, naani wala? Tubag. kung gamito ng utok, Oh. tubag. Kung di nimo gamiton, kay di ka kabalo mo sabot. Kung ipamugos nimo nga litra por litra mo mabasa, kay wala mo gigamit ang utok, mao na diskwido. Pero kung gamiton nimo ang utok, kay si Kristo may namulong, ang iyang gipamulong, I will build my holy Roman Catholic Church. Ang idea si Kristo man, therefore ang nagtukod sa Simbahang Katoliko Romano mao si Kristo. Kung way utok nimo gamit, kay musupa ka sa 24:15 sa Mateo nga ang tanan mabasa gamitan og pagsabot, musupako nimo na diskwido gid ang imong pangunauna. Kay wa po'y Ellen G. White Okay. nga tinukod ni Kristo. Last question. Doon lang kapagutana. Last question. Ato niya sa imong gipanghambog nga Biblia. Gamit nimo ni sa pagmatuod sa imong topiko. Ano ang pagpangutana, imo na ang kunon karon nga kining imong tema wala di ay mabasa sa Baxter Bible. Imo karon. Tubag. Okay. So bago na ko, kung gamiton nato ang atong common sense, logical analysis, mabasa akong tema kang Baxter. Kay si Baxter ag-ingon sa iyang translation, you are Peter, and upon this rock I will build my holy Roman Catholic Church. Ang idea si Kristo man, therefore siya ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Pero kung di nimo gamiton nimong utok, kay gusto nimo litra por litra pod, why mabasa dira nga ang SDA tinukod ni Kristo. Mao na itubag. Okay, daghang salamat Brother Gaspar o Brother Albert sa inyong 5 minutes nga mainiton nga mga pagtubag o pagpangutana. So mubasa una tagamay komento bago na ko ihatag ang negative side na rebuttal, no? Matod pa ni Bridget Goso de la Peña, tubagara god na Albert aron mahuman. Okay, so matod pa ni Peter Pindon, luuya sa RCC oy, kay naay utok pero ang iyang utok dili magamit. Okay. Matod pa ni Manny Abinido. Okay? Asat nawala man, kadali lang. Mao maglalis sila tungod kay naghubad sa original na Bible, sila nakahimog sayop kay iba-iba ilang hubad. Matod pa ni Manny Abinido. Kuya J. Blind, naunay sa iyahang pulong na gigamit ang utok, butata na si Albert. Okay, hinaroti about Baxter. On the contrary, Baxter was opinionated in his theology, which was not quiet separatist and not will conformist. Taasaan niya kadali ha. Okay, quiet conformist. Okay, so matod pa ni Bridget Dilapin niya, kapuyan ni mo Albert lisod pa sabton, ikaw naghisgot og Baxter. Okay. Haom kaayo sa mga SDA, matod pa ni Flor Jan Hilot. Kay replying, balik yun ta sa original Bible, dili translation nga pabor sa tagsa-tagsa ka religion. Adto balik sa original manuscript, tanawa na abay Holy Roman Catholic Church. Matod pa ni David Jefferson Kalumpang. Okay, so unta kani si Brother David, kung mo debate ni mo gamit unta ni siya original manuscript, no? Bahalag dili ta kasabot kay original manuscript man. Ayaw gyud gamit sa mga translated English version, Bro David ha. Og labi na sa Bisaya. Okay? Joke lang to, Bro David. Welcome ka sa puro kamaturan, Bro David. Okay, so mag-proceed ta sa 5 minutes rebuttal. Kay napat tayo debate unya alauna, no? So Brother Gaspar, 3 minutes, 5 minutes negative, bro.
Negatives time for rebuttal. Go ahead. Nalandong ba? Bro Gaspar, go ahead. Oh, sige bro, ako sa ito ang kuan kay na yit kayo. Okay, salamat kayo no. Okay, salamat og maayong hapon sa atong kontra. Oh. Hadlok ang afirmatibo mudawat sa challenge. Nganong gahimo ka mag-stop ito. Dili madali mabasa sa inyong Biblia ang gipanghambog. Oh. Dapat pa niyo muna atong basahon. O niya karon sa challenge na naka. Likay-likay mo ka. Relihan na lagi ka. Dalakas Baxter Bible o niya karon mo nang gibasa. Kini ang tema. Kamatid kanino nga ang RCC matuod nga iglesia tinupod ni Kristo gamit ang Baxter. Unya anawara. Oh. Ganang nahimong na alkansi ka. Tungod sa afirmatibo ka, detalye ka. Kapag saling sa ko, nibalibad ka. Ang dito ba sa nibalibad ba ka, napusoy ka diho. Kamo ka naman minaw. Challenge. Kung afirmatibo ka, nang hambog ka nga nakakata sa Biblia. Nang hambog ka nga nakakata Baxter Bible. Unya, nag-challenge ka ron. Sa tima, milingo-lingo ka. Ay naunsa man na oy. Ay lingo-lingo doy. Na makaawman dia patabang ako magkabang diha. Matod pa niya ako yung challenge. Pero challenge ka para mahuman ang debate. Kanang Baxter Bible nimo, muhaon pa sa topiko. Kamo ano yung panghambog. Kanya, klaro na, di gid mo haom. Nga naman, wala mo dawat sa challenge. Mo na gitawag gisuon nga napurdoy na, pildi na. Anong pildi? Afirmatibo ka, gitsali ka sa pangitan. Unya, maghambog ka, ni ama basa. Unya, anong marigay, di man ka mo dawat challenge lagi. Di man ka mo dawat challenge. Mo na igsuon ang usa ka punto diha, nga, kung na kay mabasa diha, ang lima karon kay sututo na to, di man. Kung na mabasa diha, di na po na sa original, sa King version, wala mabasa, nga gipon ano ninyo, kung di mo na gipon, ang lima na igsuon, nga, pining imong tema, nga nung di balibad ka man, nga dili mo haom sa Baxter Bible. Di balibad ka man god. Kana, mo may maklaro na matutunan. Sa kadaghan sa imong Biblia, mahigala, at yung nasuta, daghan sa diferensya diha, apan, wao di kayo nabasa, i-challenge ko nimo, libalibad ka, o ka na, kung libalibad ka na, tuod ka makabaog ka, nga libalibad man ka. Ingon pag ganun nga, ako daw na alkansi na, kay, kanong matubad ang way mabasa ko no, ka matuuran, o siya mabasa, di ka matuuran, kung lima ni mo na, kung kayo nabasa. Niabo ko na magtain, nalibang apostolis. Naunsa naman ako yung kalayo, or basta imong gisto na nalibang mga apostolis. Piling ko na nila, may sunan. Abing katuo ka nga, nakapabor na kani. Oras tinuod, oy. Urting na tinuod, nagyod. Layo nagyod. Yan naman, kay ang imong tema, dili mo sa imong bersikulo gisaligan karon. Ayo agtudlo sa imong kauban. Kay makita diri gawara-wara pud imong kauban kung iya man nagkatungod nga tutudlo nimo. Tudlo idong. Tudlo gyud. Niya ingon day siya, magabasa ba ko, Genesis? Ikaw di unang mubasa sa Genesis. Kay ikaw may afirmatibo. Ano ako may imong kasulti? Sama na oy. Niya imong basahon diha. Imong basa nga. Basahon na to, una gid ang Biblia. Ikaduha ng referensya. Naunahan ang Biblia. Unahan na, asa man na. Nakaroon kay miingon ta nga nagtukod. Ang sa pagtukod nga namatay ba Kristo sa tuig 30. Unya ang inyong libro ra ba kay gitukod 33 AD. Sa man pagtukod na na. Kamu rin puno-puno ka na, oy. Kamu rin mao man na. Inyong libro. At ang sambay nabasa na po nga, 33 AD gitukod ang Roman Catholic. Yan, namatay sa 30. Di sakas langit. Yan, nabasa ang bersikulo, nanaad sa 33. Tukuran ang Roman Catholic. Usa na ang bullseye na. Usa na ng bullseye. Inyong libro, nagsulting, namatay 30.
Unya ang libro nasulti po ng pero dipukot ang Roman Katoliko. So tayo gina tinuod oy. Oh, unya kanira ba ito ang si Pedro to pastor na. O pastor na si Pedro. O amo ng pastor di na inyo kay pare ng inyo. Si Pedro pastor man na unya ang inyo kay pare man ako na si Pedro kay di na inyo. O naunsa man na oy. Ayaw pangan ko ni Pedro kaya amo na, di na inyo. So, muna, bakit ang debate taron, nagkabilin na huyang ang Romano Katoliko. Ang naala niya, ang iyalang kaisog, pero ang iyang pangatarungan is mamahayag, wa gyud magkabarog. Okay, time. Time. Salamat. Okay, daghan kayong salamat, Brother Gaspar, sa imong paghatag sa imong rebuttal. Mubasa tag mga komento no kay daghan kayong komento pero dili nako mabasa tanan. Aduna natay 172 comments, 42 share. So matod pa ni Florjan P. Hilot, dili mahimong tabla ang mga SDA kay mabasa nga ang simbahang Katoliko tinukod gayud ni Hesus sumala sa Biblia o referensya. Okay, matod pa ni Kuya G. Blind, sige ra kag ingon nga naa pero wala kay gibasa kadakog bakak. Okay. Okay. Nahulog na cellphone. Okay. Okay. Ayaw ihulog, Brad. Ihatag na lang na sa kuha, Brad. Kaya buak ako cellphone, Brad. Okay. Kadali lang, bro, ha? Okay. Mubasa ta sa tumoy, kay. Okay. Matod pa ni okay, tinubagay maninila, no? Oy, kanang mga naay, mga pangutana, dahil ha? Palihog ko og kining hatag sa inyong pangutana kay ato ipatubag sa atong speaker after aning rebuttal. Nana ko yung mga pangutana no nga nakuha pero dili kay ni mga duha lang ni kabuk pero basig na pa mo yung mga pangutana. Matod ni Victor Cosgafa Maturan, pagbago na Brad Gaspar, lisod man siguro malahi ang nasulat no. Libog ang kutaw na to ana matod pa ni Victor Maturan. Okay, so proceed ta sa cross-examination. Bro, Albert, ready na bro? Okay, Bro, Albert, ready na, ready. go ahead. Okay. Imong gipagawas ganiha nga nibalibad ko. Akong pangutana mao ni. So, sa ako bang pagbalibad? Insakto na ka? Or tinuod na ng imo sa ako bang pagbalibad napamatud-an nimo sa imo sa ako bang pagbalibad tinuod na ang imong pagnegar, yes or no? Tubag na ko sa imong pagbalibad amo na napindi na ka Sa ako bang pagbalibad sa pagbasa litra por litra buot mapasabot no buot na pasabot ana napamatud-an mo yung pagnegar? Yes or no? Mr. Moderator, wala ko sa matuod. Mr. Moderator, sayop ang pangutana kin pamatuod ko. Sayop na ko tanong. Okay. Okay, objection time for 4 minutes and 33 seconds. Bro, Albert, palihog ko reconstruct sa mong pangutana nga mo haom sa affirmative nga side, no? So, negative man gud ni Bro Gaspar. Kaning mga negative side man gud basking dunggabon pa nimo, di gud nimo kuan. Di gud ni sila muuyon sa affirmatibo. So, pangitaig way ang imong pangutana muhaom sa affirmative. Bro, go ahead, bro. Okay. Sayang ang 30 seconds. Go ahead. Okay. Uyunan ba nimo nga kinahanglan gid nga mabasa litra por litra para makonsidera na siya nga tinuod? Uyunan nimo o sopakon? Matubag na ko. Isupak talgi ka. Kaya di man kakabasagod. Kontra ba yata? Ano, sopak ko nimo oy. Oh, kaya negatibo ko. Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Yes, Ang pangutana mo tubagon. Dili mo na mo akong pangutana. Wa man ko nang utana. Ang lahi man na yang gitubag akong pangutana mo ni. Objection ako ha. Turo na akong pangutana basi wa niya nakuha. Turo na ko. Kinahanglan ba
gyud mabasa litra por litra or word for word sa Bible para maila nato nga tinuod. Kinahanglan ba gyud or dili kinahanglan? Okay, categorical na brother. Kategorikal. Sa akong tubag, maoni. Kinahanglan para nimo kay challenge man to. Challenge ko to. So para mo nimo na kinahanglan bataw kay challenge man. Ang imong timon. Problema lang sa imong tima kay way nabasa sa bersikulo. Unta to imo tong kinahanglanon. O nanibalibad mong ka. Di ka, napusoy ka na hinoon. O imo tong kinahanglanon. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Go ahead, objection. Dili may tungod sa challenge. Dili mo na mo pangutana. Nangutana kog edad, nitubag kag address. Akong pangutana mao ni. Kinahanglan ba nga naay mabasa word for word sa Bible para ilhon nga tinuod? Mo ray pangutana. Yes or no? Okay, bro. Bro Gaspar. Oh, Categorical. Nako 1 minute ha. Kinahanglan dito, 15 seconds. oh, Bro, kinahanglan 15 seconds na lang. oh, kinahanglan to para nimo. Kung nag-challenge man ko, unya ka ang basahan nimo, kaya man na kayo nabasa, so ikaw mo na alkansi. Kinahanglan mo nimo to, challenge. Pero problema kay ningo man ka, bal-an nga napildi ka. Okay, time. Next question. Next question. Diha ba sa Baxter version nga 16:18 sa Mateo? Kana sa 16:18 sa Mateo, kinsa speaker dira? Si Kristo or dili? Mr. Moderator, out of topic pangutana, kaya wala magipatig speaker, Kristo. Speaker mo na, speaker. Okay, go ahead. Objection, Mr. Okay. Moderator. Counter Nganong objection. na objection, Mr. Moderator. Yes. Nganong na out of Yes. topic man, nga relevant verse man na, kay gigamit man ako na. Nganong na out of topic man? Matubag na ko. Okay, moderator's time. Moderator's time. So, Bro Gaspar, palihog ko og tubag, Bro Gaspar, no? Tubago na to na. Okay, tubag ko. Okay. Ang Matthew 16:18 sa Baxter, walay mo haom sa imong topiko. Eh gipunan mo gunyo na. O gipunan Objection. ninyo. Mr. Moderator. Nasa atong ruling kung unsay pangutana mao ito bagon. Objection. Objection. Okay, go ahead, objection. Ang objection mao ni. Objection mao ni. Akong pangutana dili na imong gitubag. Akong pangutana kinsay speaker sumala sa 16:18 sa Baxter. Kanang ay dira kinsay speaker? Si Kristo na o dili? Okay. Categorical. Motubag Okay, ng bro, giso. Brother Gaspar, palihog pa dayon sa pagtubag. Tubaga, palihog ko na 15 na, brother. Oh. Kinsa? Ang Okay. diha nga ay mao na si Kristo. Si Kristo na ha. Problema lang kay imong topiko dili mo haom sa imong bersikulong gigamit. O dili mo haom ba? O mao na problema nimo. Imo tanong ipaom sa Baxter. Na di makamudaw challenge. Kung si ka, dili ko against ni Kristo, against ko nimo. Ay pagkutan. Okay, Okay. next question. Question. Kay giangko naman nimo sa Baxter si Kristo to. So kung akong uyuna na og sukwala sa daya niyo si Kristo nga ay substitute na to sa imong answer nga si Kristo. Christ will build the Holy Roman Catholic Church. Kay Baxter na mo na. Uyuna nimo na o supakon. Dili ko mo oyo nimo sa imong gibutang diha kay imong tima was to piko lagi. Walas to piko unsa ko pag oyon nga kontra ko nimo negatibo ko unya wa kay nabasa sa imong topiko. Aligraha imong topiko. Ay naunsa man naron kay kung kanang topiko nimo Objection, Mr. Moderator. Objection. Dili man ako pangutana. Ang pangutana nako sunod sa iyang tubag. Ang iyang tubag kanang ay daw kuno kang Baxter no mao na si Kristo. Kanang si Kristo man din na i-substitute na to. Baxter man ta ningon dito. Christ, kay I will build man to. Christ will build the Holy Roman Catholic Church. Uyon ka na o supakon sumala sa imong pag-uyon nga Christ is the I. Moderator's time. Ang categorical niya, anak, Brother Albert, dili siya muuyon. Okay? Dili siya muuyon mo na iyang category. Okay, so napay remaining 40 seconds, Brother Gaspar. Padayon. Oh, ang iya pangutana, kinsa man ning ay? May problema ng ay.
ang imong problema diha kanang imong topiko ba ug naa ba nas Baxter mabasa. Kung yung problema nimo ato ka mas ay nga imong topiko nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo naa ba nis Baxter Bible. Naunsa man na oy. Naa ba na kay man imong tema. Dagang kas ay. Wala kay putana ay na lang. Okay, next question. Next question. Next question. Kay imo magisupak, unsa may kalainan sa pag-ingon nga Christ will build the Holy Roman Catholic Church og ang giingon dito nga resolved that the Roman Catholic Church is founded by Christ. Akong pangutana, unsay diferensya sa build og founded? Nabay diferensya o wala? Bagong taka na ay diferensya sa imong tema. Diferensya imong tema kasi imong gibasa sa Baxter Bible. Nga naman, sa Baxter Bible, I will build. Ang imong tema gito tinukod na. Nahuman na imong tema. Unya ang imong gibasa I will ba? Kada ko diferensya. Wala kay bawo ana. Kada ko diferensya. Ang tama ko sa diferensya. Okay, last two questions. Last two questions. Premise sa pangutana. I will ang gigamit ni Baxter kay naa lang pagkaistorya first century man na. Karon 21st century man ta, so past tense na atong gamiton, no? Normal man na. Grammar akong pangutana. So pakon ba nimong dictionary nga ang build o ang founded essentially maurag meaning, diferensya lang sa time. Uyunan nimo supakon. Supakon tigin nag imong tema lagi. Supakon taga sa imong tema kay wa nas Baxter Bible. Ang imong tema wala mo haom sa imong bersikulo. Ang tema ang imong bersikulo. Okay, moderator's time. Moderator's time. Objection. Ang akong objection mao ni. No? Wala ko mangutana sa tema. Ako pangutana, supakon ba niya nga ang definition sa build og found, no? Build og found, maura og meaning synonymous. Supakon ba niya? Wa pa ta magisgo og tema karon. Supakon o dili? Tubag. Bala ba ka? Mutubag nako. Gisupak rin nako sa imong opinion. Kaya ng imong bersikulo, wala mo laban nimo. Nga naman, I will build. Ang imong tema tinukod na. Usaon paglaban ana? Kada ko di malas Ngano mo dagan ka mag-dictionary na may tema ni mga nagtakilid na ka? Imong tema tinukod, imong tasawon I will. Kada kung di malas layo na tinukod na. Founder, build. Uy, di mo sa kami ng build nga nagtukod. Uy, kada kayo founder mo na. Iterisya na. Kanang karog yun. Pas. Last question. Last question. Kay miuyo naman ka nga ang ay si Kristo. Og miuyo na pug ka nga ang build og found maura. Uyo na kakaron nga ang essence sa gisulti ni Baxter. Naa sa tema ang diferensya lang time. Kay pagstorya ni Kristo 1618 first century karon 21st century. Uyon ka ni ana o supak sa essence na pamatudan. Uyon ka supak. Sopak lagi ko nimo. Ngano man ang imong I will build, imong gihuman. Naunsa makaoy. Ang tema tinukod ni Kristo imong gihuman Kunya ang imong basaon I will build. Kada kung di masa, Bisaya pa bagay imong tinukod na. Ay, kada kung sopak. Usa ko pag-oyon. Naa builder, naa po founder. Pwede ba ang founder nga nakit-an? Unya ang builder. Asa man na? Itukod di pagitaan ang builder at sa dictionary ni anas imong topiko tinukod ni Kristo imong gibasa wa pa mahuman nasupakon ta kana oy maabit ang bisari sige na maabit ang wala ka mudawat Stalin kin kabantay ka nga nasipyat ta kana mo ito bag na Okay, daghang salamat brother Gaspar o brother Albert no sa inyong mga pagtubag o pagpangutana. So naatay pangutana gikan sa atong mga live viewers. Kini pangutana kang brother Albert. Bro Albert, palihog kog tubag ani. Matod pa ni Maria Pinuti. Pangutana, kay si Pedro man kaha ang nagpabarog sa inyo, nagpabarog kay siya man ang bato. Si Pedro ba ang naghimog larawan aron ipasimba sa inyo?
Palihog dog tubag bro Albert. Tubag out of topic na ang aton tema dili mahitungod sa larawan kun dili matuod nga simbahan. Dili ko obligado mo tubag. Bro, kadali lang bro. Tubag ni sa mga online viewers. Aduna sila pangutana. Pero aduna pod kay ang rules ani ang tanang tubag gikan sa speaker pagadawaton. So pag gikan sa online viewers either nasa topic or wala. So tubaga lang palihog bro Albert. Okay. So utron ang pangutana Brad, palihog kog basa utron. Okay, ang pangutana kay Maria Pinote. Pangutana kay si Pedro man ang nagpabarog kay siya man ang bato. Si Pedro ba ang naghimo mga larawan aron ipasimba sa inyo? Okay. So, mao ni tubag. Dili si Pedro ang nagsugo direkta anang ipabuhat ng mga larawan. No, dili si Pedro kay pagutana si Pedro ba nagsugo. Ang laktoy nga pagtubag, dili si Pedro ang nagsugo. Kundili gibuhat na sa Katoliko isip pagsunod sa prinsipyo kabubuton sa Dios nga ang templo nga mao ang simbahan karon sa Bagong Testamento kinahanglan dunay makita nga mga balaang larawan. Sama nga si Solomon sa balaang templo sa Old Testament dunay mga larawang balaan na kirubin, mga anghel uban pa. Mausab ka na ang simbahan nga tinukod ni Kristo kay typology man ang Old Testament, New Testament naman ta karon, dapat ang prinsipyo magpabilin. Nga para maila nga tinud ka simbahan nga yan sa Ginoo, ang templo sa una simbahan man karon, doon nagapoy mga larawan nga balaan. Mo na itubag. Okay, daghang salamat Brother Albert. Pangutana ni para kang Bro Gaspar, gikan kang Flor Jan Hilot. Is day naabay mabasa o wala? Tubag mga palihog kog tubag. Ang pulong SBE mapamatud as Biblia. Mapamatud ano to? Baito bag sa pagutana. Okay, daghang mapamatud ang okay, SBE. Okay, daghang salamat Bro Gaspar. So katong mga gusto mangutana, gusto sila mosulod pero nakalak naman gud ta bro, no? Kay gikuan nato. So comment na lang unta mo diri sa atong kuan. So karon mo adto na ta karon sa final stand kay naa pa tay debate karong alauna. Si Brother Jerry Laig ang mo debate karong alauna. Ang iyang kaatbang si Brother Arnold Ramuso, no? Pamatud-an na ang Roman Catholic Church ang babaeng bigaon sumala sa Biblia o referensya. No, pamatud-an na ang Roman Catholic Church mao ang babae nga bigaon sumala sa Biblia o referensya. Mao na ang debatihan unya alauna ni Brother Jerry Laig o ni Brother Arnold Ramoso, isik usa ka defensor Katoliko. So proceed ta sa 5 minutes Bro Gaspar. Ready na kasi mong 5 minutes Bro Gaspar? O sa man siya 5 minutes karon. Conclusion Yes, na final stand, conclusion. Yes. Oh, conclusion na. Wala pangutana. Okay, salamat kay. Okay, salamat. No. Go ahead. Okay, salamat kayo. Okay. Go ahead, bro. Go ahead. So, okay. Maayong hapon sa ato sa mga viewers karon na sa ilang matag panimalay. So, ato na mabatig so mga debate na to dayon ilang gipangusgan gyud. Oh. Nga sa ako nang giingon nga sumala pa Isaias 10:1, doon na mga nagsulat o mga binaliktad ng mga pulong. Pero sa ako nang giingon kanang Biblia diha nga matud ba diha basa doon. Dili ginababasa sa uban mga verse sa Biblia kay wala na sa original. Ila lang gipunan. Pero ang punto lang diha mao nga kining tema nga gibarugan nga tinukod ni Kristo ang Roman Catholic Church, wa gyud niya mabasa. Wa niya mabasa. Kay niya sa gitawag nga ilang gitawag nga doktrina Kristiyana, ingon dinhi nga unsa may Iglesia Katolika. Oh, matod pa silang libro ang Santa Iglesia Katolika. Mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dinhi siyuta. Mao nay Santa Iglesia Katolika. O niya karon kun mga iyang giingon nga si Kristo may nagtukod sa
kanang Romano Katoliko. Usaon ka pagpruiba ni magsunan nga si Kristo nagbatasan pag-adtog simbahan sa adlaw nga gapahulay unya moangkon siya nga siya mao'y ulo sa Romano Katoliko. Layo ras tinuod na. Ingon nga si Kristo mao'y nagtukod sa Romano Katoliko. Di nga pumupasar. Kung di lang usbod ang bersikulo sa Biblia, di lang punan. Higit ka pasar igsoon. Tungod kay niyas libro, Biblia, nga si Kristo gilansang sa krus tuig 30. Unya, tuig 30 gilansang sa buhot 1-3. Pagkabanhaw niya, nagsurusurot kalibutan, 40 ka adlaw, humanisa ka. Unya, tuig 30 ni saka na sa langit. Unya karon na pangpana na aming mabasa ang bersikulo nga nanaog siya sa tuig 33 AD aron tukuron ang Iglesia Katolika Romana. Mao na nga dili batul pa niya, dili man kay mabasa tinuod. Sakto kitang giingon niya. Bisan pag naa kuno ang nabasa, di gina mahimong tinuod. Tungod kay pagdagan sa orihinal, wala na dito mabasa nga Roman Catholic Church gitugon ni Kristo. Kay naibaw magita nga ang pinulungan sa bagong tugon Griego na o kanang Marcos o Matthew 16:18 sa Griego nga pitulungan, wala ginang Romano Katoliko tinukod ni Kristo. Iya ra gina, no? Mao na nga matud pa niya, bisan pag nabasa, di po bahimong tinuod, o nga po yung nabasa, pwede po bahimong tinuod, na kanay ang nabasa diya, di gina mahimong tinuod. Nga naman, daghan ta igsuon og mga ebidensya. Usa lang ebidensya diha, niya sa Biblia ang Kristohanong katilingban, na maiya ni, namatay siya 30 gransan sa cross, bisakag langit, o niya karon 33 gitugod yang pundok, saan pagtukod na nato sa langit, mao na nga daghang mga referensya kunuhay, o niya gingon na sumalas Biblia, o niya karon wala mas Biblia, mao na nga ang punto diha. Now, ang atong tema magod, mao na nga ato lang warningan ba nga ang Biblia nagpasidaan din nato, nga sumala pa sa Isaiah 10 bersikulo 1, nga alaot kanila nga nagasugo sa mga dili matarong nga mga sugo o sa mga magsusulat nga nagasulat sa mga butang balitad. O, nganong balitad na? O, sa original, waagis, Roman Catholic nabasa sa Griego. Sa English Bible nga King James, mao ni unang hubad, wa nabasa nga Roman Catholic. Pero sa uban ng hubad silang Biblia, ana anay mabasa. Ngano man, gipun ana ang ilang bakak. Nganong gipun ang ilang bakak tungod kay ang Ginoo wala magngalan. Samtang sila nagbutang na sa ngalan. Ang problema nga diha kay bisa pag ibang gibutang ng Roman Catholic, di gyapon kapasar. Kay pagdagan sa Greek, di man nabasa dito sa original ang Roman Catholic Church sa Matthew 16 bersikulo 18. Ay kaduha po, di po mabasa sa mga lain-lain nga mga version sa Biblia nga doon sa paghubad. Example, King James Version, Bible nga NIV, o Living Bible. Napadaghan diha nga mga Biblia nga in English misionan. Wala gi mabasa nato diha nga Roman Catholic Church. Apan na ilang mabasa diha, Comparative Bible, ila man ang hubad, mao na ilang gipuno diha. Gipunan nila ang nasulat sa Matthew 16:18 nga samtang si Kristo wala magngalan sa original gyud sa Greek o sa Bible ng King James, pero sa ilang hubad gipangmun-an na aron kunuhay mo daog. Apan bisan magipunan di gid makadaog. Ngano man kay matris manato ang kinabuhi ni Kristo. Si Kristo nagbatasan sa kaslangit. Ang pundok sa RCC gitukod 33 AD. O niya karon nga abaday mabasa ang bersikulo nga nanaog siya sa tuig 33 AD para tukuron ang Iglesia Katolika Romana. Way mabasa oy. Mao na nga ayon ang gihimo diha, nagpahaom na lang yun. Nagpahaom na naman kay sunan aron yun nga sila kibali mahimo nga ang ayan kunuhay. Og niya John sige tuwag nga Webster. Time. Webster. Time na? Okay. Time na, bro. Okay, sir. Okay, daghang salamat, brother Gaspar, sa imong final stand or conclusion. Salamat kayo sa imong paghatag. Karon mo proceed ka sa atong affirmative. Final stand, brother Albert. Go ahead. Okay, final stand. Mga kaigsunan, labi nas mga kaubanan ako sa simbahang Katoliko. Kay balo na ta, nga pwede na kita dili mo closing ani.
Kay siya naman mismo ni angkon, no? Sa una pa lang cross-examination ako sa iyang pagnegar. Siya naman mismo ni angkon, mga kaigsunan. So, may debatihan. Kung ang atong giakusahan nga nangawat, ni amin na nga nangawat siya, hinahanap pa dahil nato na nga pamatud-an nga siya naman mismo ni amin. Ni amin na siya sa iyang pagtubag sa akong unang pangutana, nga kana dahil iyang pagnegar, dili dahil kamatuuran. No? Doon sa pa may debate di ani mga kaigsunan nga ang atong debate para man makakita ta, para man mogawas sa kamatuuran. Nya ni gawas gid ang kamatuuran nga iyang pagnegar dili day kamatuuran. So kay dili man day kamatuuran ang iyang pagnegar, baka gid ang iyang pagnegar. Bisan pag unsa iyang gipagistorya kay ang isda matud pa ni Father Darwin kaugaling mong baba. Naunsa naman ang tao ni dako siguro nga paon akong pagpangutana kay nabitik man. Siguro siya kabantay, no? Mao lang nga bisag kung saon niya og tabon, kasi naka-live ni sa iyang kuan, ka-live ni sa iyang channel, no? Mao na di nila i-edit, no? Ay naman po ko'y kopya dire na Brad Pards. So, mao gini nga walay edit nga version. Sa ato pa kung i-edit to nila nga part nga niingog dili ka matuuran, ila na pud na, no? Basta ato dire tinud-an na gini nga ato. Sa lakto yung istorya, wala gid siya nakabungkag sa tanan tema. Wala gid siya nakabungkag. Unya napaingon niya nga 30 to 33. Wa siya kahibalo nakulangan siya pagtuon kay na ako i-ESB study Bible dire nga grabe ka baga kaayo, no? Kining gitawag og ESB study Bible. Nahibalo man akong kaatbang nga kanang ESB, duol-duol po na nga hubad. No? Literal translation na. Nya study Bible pa pud, buto sabot. Sinulat sa mga Bible scholar. Kaya may komentary ani. Nya dili lang isa ka Bible scholar. 100 ka pin nagsulat ani. Ilang di pa matud-an diri nga Biblia. Nga kanang 30 ug 33 maura na. Kay nahibalo ta sa kasaysayan nga ang Julian calendar nga gibase sa lunar calendar, dunay sayop nga competition. Pag total tanan sa computation, mao bitaw to nga gi-assume man nato so wala pa na uso ang telescope, wa pa ta kahibalo sa insakto nga competition sa atong time. Wa pa ta kahibalo. So wala pa si Galileo, wa pa kahibalo. So ang una-una sa simbahan nga natao atong Ginoong Kristo sa tuig 1. No, sa tuig 1 natao atong Ginoong Kristo. Na 2021 na atong kalendaryo karon, gibase man sa pagkatao ni Kristo. Sumala sa lunar calendar 2021 ang edad ni Kristo gikan sa pagkatao. Mao na. Pero pag compute sa mga scholar karon pagkauso sa mga telescope na pamatud-an man nga ang lunar calendar dunay sayop. Dunay sayop kay wa niya gi-account ang leap year. Karon pag-utro compute karon na pamatud-an nga 4 BC gid ay natawo si Kristo og dili 1 AD. Yan ingon ang mga scholar ni conclude sila, historian, mathematical nga mga scholar, ni conclude sila nga sa computation na nagbase. Sa tinuod lang mag-minus ta karon og 4, mo na sakto base sa solar calendar. Kung i-minus na nato og 4 2021, pila man 2017 pagid ang dapat nato nga pizza karon. Pero ni conclude ang mga Bible scholar ug mga historian, kung utrohon nato ang tanan pizza daghay madaot, mautro ang pizza sa imong pagkatao. Mabalhin siya, minusan siya og 4. Biski 1993 ka, minusan og 4. 1964 ka, mahimo kang 1960. Kay daghan man kay mga tao, daghay mga pizza nga nasulat sa kasaysayan. Mao to niingon ang mga Bible scholar, mga historian, dili na lang nato utrohon ang kalendaryo kay kung utrohon daghay mautro. Ato na lang utrohon ang pagkatao ni Kristo. Instead nga 1 AD, 4 BC na. Mao na history. Kung magbase ka sa 33, kanang giingon sa Katoliko, nagbase na sa old nga computation, 1 AD. Kanang 30, mao na nagbase sa new computation, no? Nya nga number 4 man ang pagitan, brad. Nga 30 raman, 33 minus 33 raman. Tungog kay wala nila giapil og count ang 0. Mao na. Sa naman taw na. Depende na sa kalendaryo ang gigamit. Atong gigamit karon lunar na. Pag compute sa solar, 30. Pag mo gamit kag 30, maura na sa 33. Muna na kulangan akong kaatbang sa pagtuon. Mao na nga dili ko makurat pagpabarog niya nga dili ka matuora ng iyang pagnegar. Bisan pa usaon niya tuon wagi mabasa nga si Kristo nagtukod sa SDA. Wala po'y mabasa
nga si Kristo wa makatukod sa simbahang Iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo, Katoliko. Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo na mabasa. Sa Confraternity Bible naapoy ako dire, naay mabasa. Sa Baxter Bible naapoy mabasa. Kompleto ko dira. Order pa na ako na sa Amazon. No, bisag out of stock sila, ni PM ko sa seller nga taga-ilang ko. Balag out of stock. Minsan magdugangan ako pila ka dollars, basta lang naay ako ana. No? So naay ako ana, munang akong advice nimo, tuntuon pud pag may time, no? Mao na ako advice nimo. Time. Okay, daghang salamat kaayo Brother Albert sa imong sa imong final stand o congratulations diay sa ato ang tanan, especially sa atong speakers. Congratulations sa inyong successful nga debate karong udtuha. So mga kaigalaan, diri natapos ang atong debate sa morning, no? Nga alas 10 nga schedule. At angin na po ninyo unya, mga 1:30 siguro. Kaya hapit na po 1:00 maniudto pa ko. Ang debate unya ni Brother Jerry Laig, usa ka defensor adventista o host sa pagutingkay sa kamatuoran, mubarog sa tema nga pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang babae nga bigaon sumala sa Biblia o referensya. Ang munigar ana or munigative si Brother Arnold Ramuso sa Catholic Faith Defender, no? So atangin ninyo unya 1:30. So salamat kaayo Brother Albert o Brother De La Peña, Gaspar sa inyong Maginoo o religious debate nga nahitabo karon. So basig na pa mo'y pasalamatan. Una ka palihog Bro Albert, basig na kay pasalamatan bago ta mag-closing prayer. Bro Albert. Oy. Basig na kay pasalamatan. Bago ta mag-closing prayer. Pasalamatan ako ni akong kauban karon nga maon tayo nagkuan si Bro Nico Ugalde, si Bro Denmark Apot, sila Bro Hilot nga nasa Robinsons karon. Si Bro Joel nga naa sa iyang balay karon natanaw, si Bro Hildo nga naapod sa Robinsons karon. Sila Father Fran, pasalamatan ako, si Father Darwin Gitgano, sila Brother Wendell Talibong, sila Bro G1 Paisunis, tanan nga mga CFD sa nasyonal. Pasalamatan ako. Number 1 ako pasalamatan. Ang Ginoong Dios nga si Jesucristo nga nagtukod sa atong simbahan nga wa gid mabungkag sa akong katbang. Mao na. Okay, Bro Gaspar, basig na kay pasalamatan, bro. Okay, so salamat po no sa ato sa mga viewers o sa ato sa grupo sa mga debater sa SDA. Kayang luha ni Brother Jerry Laig o sa tapod ng sponsor diya si Maria Balog na asumpong karon o sa ako pong kaatbang na aggressive kayo o alang usab sa tanang naminaw no ay sa makalimot sa akong pag-subscribe sa akong YouTube channel no Timbangan sa Katarungan kay naano tayo 400 nga subscriber so at least daghan po ni obad sa pagtabang sa so mga salamat kayong Dagan. Ang bato diya. Okay, daghan kay salamat Bro Gaspar. Ayo day mo kalimot no sa at napo day debate tan-aw pod mo shared live unya debate sa public debate nga tong igsuon nga si Brother Jan Jonah o Brother Alfred or Stalwart nga CF Lamp debate against Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified. So public debate ni sa Jensen pero maka-shared live ta, no? Tanawa po ninyo diri lang po sa purok kamatuoran ninyo makita. Okay, so daghan kayong salamat. Akong hangyoon si Brother Gaspar sa paghatag og closing prayer. Okay. Minalang nga Diyos, hinay ka sa mga langit, ang pagdagido sa kapunon, salamat amahan, sa malampuson nga ginahimo na mo karon, kay binaginoo sa pag-presentar sa kamatuoran o sa paghatag o mga pamahayag, labi na sa pag-ila sa matuod nga pundok. Kami nag-aampo, nga ikaw sa mga panalangin kanamong tanan, nga diin makabaton kami Ginoo og daghan nga pailog o makapadayon sa pagpangalagad nimo samtang kapaabot kami sa imong pagbalik. Among gisalig pinagi lamang sa imong bugsong anak nga among manuluwas. Amen. Amen. Okay, so sa mga nagtanaw pa karon, daghan kay salamat sa inyong pag-uban-uban sa mua. Unya ang 1:30 magsugod ang debate sa afternoon. Stay tuned lang gyapon diri sa puro kamatuoran, no? Og hantod diri na lang kataman katong wala nako nga mabasa na comment.
salamat kaayo sa nag-like ug nag-share. So ayaw pud mo kalimot sa pag-subscribe sa atong Puro Kamatuoran YouTube channel. Naa na tay mga almost 300 subscriber sa atong YouTube channel nya. Kaning debate ato kining i-upload dito sa YouTube, sa Puro Kamatuoran YouTube channel. So, dalikyati po ninyo ang timbangan sa katarungan ni Brother Gaspar o pag-utingkay sa kamatuuran ni Brother Jerry Laig na YouTube channel. Okay, daghang salamat. Kini ang inyong Purok Chairman sa Puro Kamatuoran, Brother Roland Parks, usa ka miyembro sa Catholic Faith Defender ug usa-usab ka miyembro sa CF Lam. Magsulti ug magpabilin kaninyo nga ang paghigugma, grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, iyan ang gibilin dinhi kanato ato kining puy-an kauban niya og dayon ang Dios. Pro Deo et Ecclesia. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ini barato naman eh, makakwarta kang paulit.